Hello mga ka-listeners, maayong hapon. So, ang oras alas 5:26. O karon pa ta kabalik og vlog mga ka-listeners, no? Ang last na ko nga video katong pagka April 30, no? Mao ra po itong gipang intro vlog sa drama nga Ang Kalag Nicolas. O karon pa ta nakabalik og vlog mga ka-listeners, no? Napo na po kaadlaw dai hinlabay nya mag-upload ta karon sa katapusang sumpay sa Ang Kalag Nicolas nya bisag daghag kulang ni nga drama, daghag episode nga kulang, sagdi lang mahuman lagi taron makaron naman ang katapusang sumpay mga ka-listeners, no? Paningkamutan yun ako nag-edit para maka-proceed na po ta og kanang lain nga drama, no? Karon nya pasensya kayo kay di na sad ko makabasa na sa inyong comment kay ni sugmat og guba na pod. Sayang gid na kay ngana na siya bukalit lagpaong musiga na pod. Pakyas mga ka-listeners na. Nailisa na gud na ko nig battery. Nailisa na og saksakan. Ang volume rewa na ko ilisi katong switch ari ba kay guba ang kuan katong nay niabot nga switch dili ingo siya kanang dili siya guba pero kulangan siya og kanang pakusog bitaw, kulang og switch ba katong dire dita, so walay kanang pakusog matong wala na ko giilis og tao dari pero naguba ang gihapon, no? Sige na siya sa usawog un ba song un igura mo nga ni mga ka-listeners na nya di na gini siya mo kuan mo open na gini katong sa kadugayon na siya, di ba masakit to na nasayang gid na at ang abi kog maayo na gid ba sa hingpit na naayo ra man kadiyot mga ka-listeners pero guba gyapon. Napasensya kayo sa mga magpa-shoutout dahil, no? Bis kay abi na kung makabasa na ko sa inyong mga comment. Gihapon, may swerte mga ka-listeners na sayang. No? Sayang, may maningin mo nag-iingon og sayang na sayang ang gasto, no? Palit og mga gamit para maayo pero guba gihapon. Mo kay bawo kung sa guba nga klaro ani. Abi man og battery o saksakan pero duda ko sa battery gid kay nimburot man. Pero karon na ilisa na mo magyapon guba magyapon sugmat-sugmat siya ba yan muna pasensya sa mga magpa-shoutout mga ka-listeners kay di gyud ko maka-shoutout sa no kay wa pa ko kalista pod magsuwat pa nya bag-o pa po ko na kahuman og edit labad-labad og ulog magsigit katubang og cellphone magsuwat pa wa ko magsuwat sa no dito na lang na to ang intro vlog ron nya. Sa mga nag-comment dahil nga nganong napatay vlog, no? Tanawa lang po ninyo ng atong vlog, no? Para makasabot mo ba nganong natay vlog kay lisod man og kanang di ta magsuporta og vlog god kay wa tay delikado ta sa kuan sa kining reels content, no? Kay bisan pa man og kanang wa tay kapariha nga drama pero makaingon niya ang YouTube nga way tao na ang channel basig robotic na ba yan ba, so pakita na lang kita sa dili kita maayo sa matubag kamera pero sige na lang kay aron natay kasuporta mga ka-listeners, no? Nya may naot kus pagsabot ang uban kay di man pumutan ako sa tong vlog mo nang dili sila kay baw sa explanation ba, no? Nya pwede ra gud pod og wad-on ako ang vlog. Pero ang problema lagi ani kay moabot ang panahon nga makuha na sad mapareha sa una ba nga moabot ang suspended man ni nakalisod mga ka-listeners kay mag balik-balik ta ka-suspend og magbuot-buot gid ba dita mo tuman sa roles, no? Unya tingali mga ka-listeners i-cancel siguro nako ang drama nga Limbo nakahimo naman tag trailer, no? Mag-una pa tag upload sa trailer pero giunhan man ta sa kanang radio drama Bisaya mga ka-listeners, no? Nakabantay naman siguro mana, no? Kay murag listeners man pud mo sa iyahang channel. Gi-overtake kan man ta.
una nag-upload gyud ko dag kanang trailer para kanang makahibalo pod sila ba nga nanay nagplano nga giunahan man hinung ko na mura di mag-search pod ba paita nya kay balo naman ta nga stricto ning YouTube di ta pwedeng magpareha ay murag ako na lang tingali ang mo give up mga ka-listeners kay kanang magpareha ay nya mi na mahog og magtabla ta ni mo gidangat na so mga ka-listeners di lang nato i-cancel na ko ding limbo kay saon man giunhan naman ko sa radiodrama Bisaya gud gaun arkansil pug ko gunaon kay ang ako tinag-as man nya ang iyaha by episode kana minugbo di mauna gid sa kanunay kay magpaabot pa mo ko sa ubang episode para lang mapataas na ko ang drama nya nagiyaha kay kada adlaw man minugbo si Dungkoy pa pasultin ang ako may maipit ani mga ka-listeners una pasinsa kay mga ka-listeners i-cancel lang nako ng dramaha mga ka-listeners no kanang limbo kay man tay mahimo gud og magkuanay ta ba say tawag ni magpaugatay ba mao na gayon niya og matira matibay pero di ko ganahan wakig pareha ay mga ka-listeners kay lisod kayo suspended di lalim masuspended kay tulo ka buwan koy paabuton nya lisod kayo ipanabla akong channel kintahay mo upload jud pugos ba nya nag-upload po siya pareha gyud me og drama balay-lahi lamig style sa pag-edit pero maor mang dramaha gud muna nga sa ako ang kasinatian nga tulo na kahigayon na suspended nga channel makaingon jud ko nga nakataon kong tagam ba aning magpareha ay no nya mo nang nag-vlog puta kay suporta na lang gid po ni sa ato ang kanang drama nga di ta ingog ma-reuse content kay lisod kayo mga ka-listeners yun samot na kay nakahinay ron ang ako ang kanang views ang revenue hinay kayong sintabo no samot may gani kay naa si Isim no nga ming suporta og pangpaload mga ka-listeners salamat kung dako ni Isim no nga balig duhang buwan gyud akong gi-budget ag iyahang gihatag nga pangpaload salamat kay ko ni Isim gyud no niya pasalamat po kung dako ni Ma'am Life Journey kay kining gigamit na ko ron nga pag-edit nga cellphone kay ang kang Ma'am Life Journey man nga katong iyahang pinaskuhan sa una ba kay ugwa pa ning cellphone ni Ma'am Life Journey wala na no kay wala na man gyud ning give up na man gyud ning cellphone guba na man gyud bisag sawag pag bisan sawag na ko ayo-ayo wa gyud guba gyapon naayo ra kadiyot abihan na kog okay na wa gyud di man po ko expert og ayo-ayo no gawas og ipaayo sa ron nako ni murag maulian pas tingali ni kay expert gyud ang uban nga mga ngayoman ang ako kay kuan naman kanang bana ra nako bago asa gyud guba pa natsambahan ra to natsambahan ra nauliag kadiyot nya mga ka-listeners wala sa tay shout out mga ka-listeners no unya na ko ipahibalo day mga ka-listeners no ang akong amigo ba nga si uploader og drama no si DJ Lex kanang DJ Lex Remix no so kabats po na namong Gio sa una si DJ Lex Remix nag-upload siya drama ron nga Kinsay mo sakripisyo mga ka-listeners no basigwa pa mo ka bantay ba DJ Lex Remix no i-search lang ninyo ng Kinsay mo sakripisyo nga drama no Kinsay mo sakripisyo mo na title sa drama no iyang gi-upload karon niabot na siya og part 5 so wa pa makahibalo no kay bag-o pa man siya balik good no si DJ Lex Remix kay kanang ipahulay po siya og kanang upload og drama ba kay sa una 2021 nag vibes ang nakuan mi abot mi ani sa pag-upload og drama no nya usa focus ka ng listener sa iyahang channel sa una kay tinaw man po ni siya ma-upload mga ka-listeners tinaw siya drama nga mga upload ba kay kuan jud ba maayo kay pagka record no so samot na kay DJ Lex Remix ko ni maayo siya na mga
mix ba. So muna kanang upload din siya drama. Upload din na si DJ Lex og drama mga ka-listeners sa una. Nya nibalik siya upload karon no. Nya nag-upload siya og drama nga Kinsay mo sakripisyo. So paminawan ninyo mga ka-listeners no, niabot na siya og part 5 no. Nya kuan. Nya karon matapos naman yung drama ang Kalag Nicolas. So mangita og laing drama mga ka-listeners no kay i-cancel na ko ang Limbo. Kay maipit no, maipit kay giunha naman gud no. Lisod kayo magkapariha ay magud nya kuan. Kung kuan pa kung si tawag ganing minugboon pa nako, pwede ra kada adlaw. Kung minugbo lang ba kanang like every live streaming sa DWHP kada adlaw. Nginaon pa na kong style sa pag-upload para gid ko maunhan. Okay ta kayo. Pero kini sila si kuan nagbase magunis lang istasyon pod. Si Radio Vlog nagbase na sa DXDC no. Nya kini si Radio Drama Bisaya o kay balog unsang istasyon iyahang gisundan nga nag-advance man. Gaon na pod ba kay na may mga istasyon mga ka-listeners nga kanang kauban na sa RMN ba. Nag-upload sila sa mga drama sa DWHP. Muna ang mga drama uban nag-una sila no? Nag-una sila sa mga drama nga kanang bag-uhay pang gi-upload sa DWHP diri sa Cebu no? Muna nga ang gibasihan sa uban nga uploader pareha Radio Vlog sa DXDC man na. Muna nga nag-advance ng iyang drama pero napoy time nga mawahi para nang makalag nga bunguton. Una ang DWHP gyud. Ang nag-unag upload na si mga amiga drama no, si mga gwapa drama siya una nag-upload na kay si Radio Vlog kay nagbase man sa DXDC wapo siya magtan-aw og nay nag-unag upload diri sa YouTube so ning upload pod siya no kumbaga ning nahog og ning kompetensya siya sa kang amigo bis gauna na to siya amigo no nya sa kuha aga balo po kuda aga-upload ko daan sa trailer kay aron makaibalo sa dang uban nga mo-upload ko sa maong drama. Wala po siguro na sila nagsusi. Muditso lang ba? Inuwan po, di man po takapunggos with mga ka-listeners o di sila ganahan po makig angay-angay ba? Di takapunggos po, o dili sila ganahan makig angay bitaw sa uban nga uploader. Basig nagdali po sila sa views or sa revenue ba? Tingali gadali sila nga paspas ang ilang revenue so mo nang paspas po sila mo upload kada adlaw ako kay waman ko magbase na gud og kanang sa revenue nga ako nga malingaw mo na nga bahalag mawahi ko basta sulit inyong pagpaminaw mga ka-listeners kadang taas gud ba labi na sa mga OFW nga gatrabaho so bitin kayo kung mubo ra labi na kay gipang trabaho ba maputol balhin na po ka tuplo po lain muna akong giunaw na ba usas akong gipakadak-an ang mga listeners nga OFW kay samtang na busy sila sa trabaho mahuman ang ilang trabaho ang drama wa pa mahuman kay taas man mamaya akong style bod nga bahalag maawahi ko ba basta kay sulit inyong pagpaminaw wa ko gaapas og madato og dali ang ako malingaw mo mga ka-listeners no wa jud ko magpa-view ani mga ka-listeners no nga magpadato-dato ko dili na mo akong giapas mga ka-listeners kun dili nga kontento na ko no kontento na ko nga na ako'y ginagmay nga income nya mas ma-enjoy mo nga mga listeners no labi na sa mga OFW nya akong hangyo lang ninyo mga ka-listeners ayaw lang ninyo i-escape ang mga mugbo lang nga ads kasi kana nga lang yun, mga mugbo nga ads ba para suporta no kay para makapadayon dya punta sa to ang pag-upload og mga dugang drama kay sa pagkatilod mga ka-listeners hinay na gyud ako ang channel ron hinay na siya og dagan sa mga points ba sa sintabo niya na no hinay na gyud siya di para sa una no muna nga mohangyo lang ko ninyo nga sa mga mugbo lang nga ads no nabalik ko na ko salamat kay ni Isim na maoy nagsuporta na to sa tong load no na
Bali 2 buwan yun akong i-budget, no. Salamat kayo isim, no. Nya balikon sa nako pasalamat silang Ma'am Life Journey o si Ma'am Gisole, no. Kay ang hinungdan nga natay power tungod man sa ilahang tabang ni Ma'am Gisole ug Ma'am Life Journey sa solar generator, no. Nga hantod karon akong gigamit, no. So, dako kay kog pasalamat nila gyud, no. Di ko malimot, no. Unya ni kuan Ma'am Cecil Rubin, no, nga mao sa niya ako ang support og load sa una, no, pangpaload si Ma'am Cecil Rubin ug si Ma'am Grace Blanca Flor. Apil na si kuan Ma'am Bell, no, si Ma'am Bell. Nya na pay uban nya dili dili sila magpamensyon, no. Salamat og dako nila, no, kung una pa sila ron naminaw sa tong mga drama. Di man sila magpamensyon, salamat kayo ning tanan sa mga ning tabang, no. Unya taas naman akong intro vlog mga ka-listeners. Di na ta maglangan, paminawan ninyo ang kuan katapusang sumpay, no, sa ang Kalag Nicolas part 7. Katapusang sumpay ni mga ka-listeners, no. Paminawan ninyo. Gibilanggo ni Bruno si Melanie dito sa ilawom sa Langob uban sa daghang mga pinireso. Ug way kahadlok nga misukol nila ni Prospero bisag giunsa nila sa pagpakalma. O diyan ang pagkasunod adlaw, samtang gisubay nila ni Bruno ang gamayng dandan aron sulngo nila ang bahay nila Nicolas, nasugatan nila si Mayang dito sa may unahan. Kinsa mibalik sa agi og mikartil sa pagdagan. Gigukod nila kini ni Bruno aron ilang dakpon. Mga higala, ni ang katapusang sumpay ning kulbahinam ug matulun-anon tang sugilanon nga naguluhan ang Kalag Nicolas. Para. Kanang babaeng may unong kalit sa unahan. Si Mayang kana, ang asawa ni Kulas. Tinuo ko. Sila ka na si Bruno ug mga sakop. Unsa man kay akong baton? Kadaghan nila og niya sila paingon gani. Mubalik ko sa agi. Ay, pagdagan! Nagsugo na gina kag pamilaw na siya. Mamilo na takulas. Kay ugma nagud ka ta mo balhin dayon. Kinahanglan gyud siya. Ina, padung naman yung ngit-ngit. Huwag mo lang may habot sa Mayang. Taod-taod naman to. Wa pa di ay mauli. Huwag pa gyud. Ako lang kaapaso dito sa merkado siya. Mas maayo pa. Bagat-bagata na lang diha kulas. Basig padong na sa tumauli din eh. Sige siya. Ayaw lagi pagdagan kay madak pa lagi ako ka na mo. Ayaw ito ko ninyo gutsaa. Malungoy mo. Kapuya ko ko. Gagmay ka dagtiil. Pakutas-kutasan pag may Mayang eh. Ano may dagan pamanggag ka eh. Buhi ikaw ninyo kay mo pauli na ko sa amo. Madaanin nyo sa kutse. Buhi ikaw. Ayaw lagi kilog Mayang. Pagkan ginihinaw kong yate na. Ay, siglog not, Mayang. Kaya si Mr. Bono nagpaabot ni mo sa sakyanan. Haso ni kalakiha. Kita bali-balhin ini. Ayaw na lang pagsigig bagulbol diha ton yun. Tabang na lang ko diha og unsa pay hipusono naron makapahuway ta. Mga una siya kay gutom ko. Unsa may atong kanon nga pa man mauli si Mayang gikan sa merkado. Usay bro wala siyang gabi naman kayo. Ayaw siya na eskulas. To giapas to niya sa Mayang. Usay may matawa na. Wala naman ang hunan na to. Ikaw sad ba? Wa pa gani ka mahibaw kun unsa hinungdan. Moderetso kag yaw-yaw diha. Kabagulbulan ba nimo ton yun? Usba ko nun ang kinaiya nimo ha? Ton yun, gugo. Usap na kapag-usap bila. Ngayon ini naman, gugo. Paningkamot nga mausab ka. Kinasubrahan kasi mo pagsigig bagulbol da. Buong na kumilya. Kung sa naula sa wapatay, luto na eh. May ako lang magluto, be. Napam kay bugas niya. Lugaw lang ta. Naan ako'y gilotong kanon diha. Oh. Sudan alay kuwang. Kung gusto ka naamay tinabal diha. Maulang-unay ka na. Oo. Yan na sila ay. Yan na sila bila. Ay, arang-arang. Naan na di ay sila. Tiyo! Tiyo, tiya. Tiya. Tiyo, tiya.
Tiyo. Nauli na sa mayang din eh. Bali. Oh, imo man kahatong giapas kulas. Wa di ay mo magkita. Wa man, tiyo. Ay, naman diyas mayang. Mauli ka na akong nabalakan, tiyo. Kaya kaganina na tumilakaw. Uy, Ug hangtod karon wa pa mauli. wa, diyan ni mo suway tawag siyang imong silpon. Naka-off man niya cellphone. Kanat birich man. Uy, Ginoo ko kulas. Gabi na kaayong dako. Pasin si makuog dunay nahitabo. Asa na mas pati Melchor? Tuwa sa pikas kwarto. Unsa man? Di ka mutugaan kung hain ninyo taguy ang bata. Sa ako lang gisulti. Wa ko mahibaw kung asa na ang inyong anak. Wa na mataguay ang imong anak, Bruno. Purbida gid ninyo. Ha? Ako pa mag-iinyong binuangan og tubag? Wa ko matao og karon lang. Mayang, dili ko nyo piling inggahon sa pagtubag. Tarungan ninyo ko ninyo. Kay tarong sa kong tao. Unsa may akong itubag, Bruno? Kung wa gyud ko mahibaw asa imong anak. Bueno, wa ka man kahi ikatubag nga sakto. Magpili na lang ka ini. Latos! Umutugaan kas tinuod kung asa ang bata. Tubag ako. Kay kung di ka mo tubag sa insaktong tubag, maigo kang diritso ining latos. Kita kini, kini. Kini. Osborn po akong pangutana. Hain ninyo tagui ang akong anak. Tubag! Unsa man? Mutubag ka o dili? Tubag! Wa ko mahibaw. Baka kun ka pa! Unsa man? Mutubag ka sa sakto o latos? Wa ko mahibaw. Ni apa pa! Kung di ka mutubag sa sakto, hudon ko ning akong kusog sa paglatos! Aron matagbaw ka sa imong pagpamakak nako! Igo na yung taon, Bruno. Wa ko mahibaw kung asa imong anak. Baka kun pa! Ayaw kulas. Dili maayo nga mo diretso ta dito sa ilang bro, no? Pero klaro na kayo ni Padre. Uy, nga siya mo ay responsable ining pagkawa karon ni Mayang. Di mahitabo nga di mauli dayos Mayang. Oh, Ug nakaila kay kus kong asawa nga mangita gitog paagi nga makakontak nako. mao lagi kulas. Pero delikado na kaayo kay lain na ang unahuna karon ni Bruno. Mangita taw maayong pagi kung unsaon na to nini. Mawa na ilang paagi ni Re. Ako nga tubangos Bruno ug hagito na ko sa one-on-one. Planuhon una nato ni pag-ayo kulas. Kung unsay maayong solusyon nini. Pero Re, basta ko sa nagibuhat nila ni Mayang. Naipapabiya ka nga kung saan tulong kinakutos Bruno. Kung kita na ang tanan mo ay mabiktima ni Bruno, kinsa pa may makaluwas sa atong kaugalingon? Bahala na Re. Kulas paminaw ragod. Nakasabot ko nimo kung nganong gusto na kay nimong atubangon si Bruno, pero mas labig yun utang maayo nga ato nang hinuktukan og maayo kung unsa gyud maayong paagi natong buhaton. Mangayo ta og giya sa Espiritu Santo kung unsay mas labing maayo natong buhaton karon. Ginoo ko. Unsa man kay tayo gibuhat nila ni Mayang. Panalitin taon nga akong asawa Ginoo ko. Ginoo ko. Tangiop ining kapita. Kadagang mga piniriso. Kadagang sa mga gipaantos ni Bruno. Ug daghan ang nangasakit. Ang uban, nagdasok sa usa ka bilangguan. Ay, Ginoo ko. Nga naman ang taong nagitugot man nimo nga magantos ang mga tao ug ingon ini. Ang taong tabangi medyos ko. Nga masulbad ang tanan ug masumpo na kining mga kakuang ni Bruno. Oh, kana babae na gilang. Pag-uhay lang ka na nilang gidag diha sa pikas bilangguan. Lain na sa ka na nilang gibiktima ni Bruno.
Ginoo ko. Ngayon dyan naman, Master, ha? Di natutuon sila sa kulas? Di na kinahanglan, Prospero. Nahibaw ko nga si Kulas mo ni mangita og paagi nga muanhi din nato aron magpasikop nato. Ay, gusto na ito, Master, no? Ang angay niya ng mga tawhana. Naman. Pantuson gyud. Oh. Kay nagdahan lang sila, uyun-uyunan sila. Mabusar man, mga abusado. Maapit rin yung ano ko nimo. Anong dugay-dugayon pa man, nga may mamang kausahon na nato ng mga tawana. Ang sasabi ka. Saban ko nimo. Wow, uy. Ipenromantika ba? Mao din na ilang gusto, ha? Hmm. Pues, Saman. magbasol mo. Mm, Inyo inyong gibuhat. Yeah. Sa paglimod na ko, kung hain na karon ninyo tagui ang akong anak, magbasol mo kanan. Ang ako may kuno nimo, Master. Basing mo piyait na sila si Kulas, Master. Kay, nato niyang asawa. Kung dili gyapon sa mutugan, iapil ta tong duha ka tiguang. Ang iyang iyaan o guyuan. Murag ako may sikahan nimo, Master. Mandiri sila. Ang istorya man ta. Mas may pa, no? Mas may. Aram matapok sa tanan sa pilangkuan. Tanaw ta. Og di ba mo tiyabaw si Kulas? Mura mag-ako'y kasabaan ni Magid. Uy. Hasta itong pari nga kidnapper, Master. Antosan sa to. Silang tanan, Prospero. Mura magigag nalain ako. Hutdo na to sila pagpaantos. Yeah. Puslan man nga magbagahi sila sa pagtugyan silang pagsalig rin ako. Mura magigag ako'y kasabaan mo. Ha? Sige. Yan ako na, Master. Muna paborito ka na kung may tabo. Ngayon na nagtukong magkadiha, Kulas. Sa manual tayo buhaton din eh. Tinukungay na siya. Paabot ang bilagruang doon nga doon na daw sa may tabo ni Bayang. Kuan, ayaw gani kong libog-liboga sa tiyob eh. Ay, kay bawa bitaw ka nga wako'y tugin ng kalakiharon sa pagsigig ko na huna ko sa solusyon. Kidook. Sulasan mo eh. Kaluoy in taon ni Mayang. Basin og unsa na ilang daot ang gibuhat niya. Kung ako'y pabuton mo asdang na ko dito ni Bruno, ako silang gubaton. So may imong igubat, ha, Tyo? Nga pinuti naman tao na imong armas. Bala. Musukol ka nila ni Bruno nga daghan kayo na sila mga armalite. Kining, dili maayo nga maglalista naton yon, Kulas. Kinahanglan nga magkahiusa nga atong mga huna-huna kuno sa'y maayo natong buhaton. Dili mahimo nga masayop ta sa atong buhaton pagluwas nila ni Mayang o Milani kay kritikal kaayo ang sitwasyon. Mauna, kung ako imong pangutan nun, Tyo, gahapon ra nga gusto na kong muatak dito nila ni Bruno. Pero sakto si Padre Melchor. Nga hunaw-naon na to og maayo kung unsay husto nga solusyon. Kay usa na to kasipyat, impas tang tanan ini. Salbahay sa mga Bruno. Tayo panitan din ng animal. Oh. Sabay kay si Mayang nanuwag. Sige, tubag ka, Kulas. Oh. Hello, Mayang. Hello? Mayang, anong di magkamtingog? Kulas. Ay, matawag ka, Mayang. Anong nagilakman ka? Kulas. Di ako didi. Usa may nitabo ni mo? Mr. Nicolas Anyog. Kumusta? Bruno, unsay gibuhat mo sa kong asawa? Ayaw ka bala ka, Kulas. Buhi pa ang imong asawa. Kung may dautang may tabos kong asawa, Bruno, magbasol ka sa tibuok ni mong kinabuhi. Nagbahad ka na ako, Kulas? No way! Sortihin mo kagalingon ni Ala! O ayaw ko, Kulas! Kung tinuod kang isog, Bruno, ako ang atubanga ug ayaw ang mga babae. Sulti ko na siya gusto na mong mahitabo, kay di takasbukan. Wa ko mahadlok ni mo, Bruno. Buhi ang akong asawa samtang may panahon pa. Magkaluluoy nga, Kulas!
Naghinagitay si Kulas o si Bruno nga kung patyon sa nawahi ang asawa ni Kulas. Pibahad nga patyon usab ni Kulas ang anak ni Bruno. Wa makatingog si Bruno sa pikas linya ug hinuon nagbagulbol sa kalagot. Ug nianang adlaw, gihangyo sab siya ni Melanie nga kuyugan sa dapit diin himutang ang bata basta musaad siya nga buhian na lang si Mayang ug di na pantuson. Kung saman, deal or no deal? Oh, tubag! Tubag nila ni! Di ba fair ang akong gisulti ni mo? Tubag! Nabalaka kaayo ko, Kulas, sa inyong mga bahad ni Bruno. Basin og tinud-on ni Bruno ang iyang bahad nga to ni Mayang. Ay, mabitaw sanay akong ginahon na tiya. Nahadlok po ko nga, tinud-on ni Bruno yung bahad. Ako na lalagi mag-postage Kulas. Bitaw. Mas maayo pag ato na lang ibarter ni si Tonyon. Ikaw ba? Musugot sila ikabila? Oh, nganong pangutanon man ko ni mo Tonyon? Nga mau man kay imong gusto. Ang ako lang ba? Musugot ba ka? Musugot. Musugot lang ko. Mauman gani. May voluntaryo man ka nga ikaw na lang magpa-hostage. Unya may uyon man mi. Sige na lang. Di ka mo babag. Ay, tonto ka man tingali, Tonyon. Misugyot ka aron lang kababagan. Di ko mo babag, Tonyon. Pa-hostage na lang dito. Nalain na kikasultihan milaw eh. Huwag ko kauyon, anak. Ikaw ba? Yabag. Yun ka, ikatonyon na May lain ka. ka. Kung magbinuang gani ka diha, Tonyon, panayming pud, oy. Kinaatas kuyaw nga kahimtang karon. Si Mayang ba yan? Nabutang sa dakong peligro ang iyang kinabuhi. Ayaw na mo paglalay sa natya, Cho. Nagpasalamat kay kunin mo, Cho, nga may voluntaryo gyud ka. Pero alam mo ka bala ka, ako ray bahala ning tanan. Unsa ba tinuod ni Melanie? Kanina naman kita nagtuyok-tuyok din eh. Naabot na itong usak dapit nga imong giingon, pero wa man dito ang bata. Di gani mi, magklaruhay ta. Tugani ka nung tinuod. Asa man ka na bata? Kuan, Bruno. Maumang ko igiingon nila nga. Dito na ko na sila magtako. Pero ambot ko na asa na sila karon. Nga sa ato pa? Nag-usak lang ta sa oras ini? Nga wa ta mahibaw kung asa ang atong paingnan? Bruno, ang taganos amat ang mahumanog ingon ni Ini. Pangutan ang imong kaugalingon, Melanie. Kung di lang unta ko ninyo tuntuhon, di ni maingon ini. Kamu rin naghimog lisod, di ni kayong tanga. Apan unsa magigusto nimo mahitabo? Nga paantuso nimo ang mga tao nga di mo uyon sa imong gusto? O mo sabihin ko sa inyong buhaton ko! Muluhod ko sa inyong tabangan, ha? O mo sunod sa inyong gusto? Bisag mag-unsa ka pa, Bruno. Huwag kay mahimo ni ining kalibutan. Og ipaniguro ko nga dili gyud ka magmalampuson sa imong mga daotang buhat. What? Sige! Tagbawag mo kaugalingon sa pagdagbal ako, Bruno. O di... Ay! Kay maumay inyong gipangayo. Hibaw, Melanie. Kutob karong pizza 30 adlang Domingo. Kung dili niyo ihatag na ko ang kong anak, ayaw pagdahom nga pasayloon ti kanin inyong gibuhat. Ikaw si Mayang, dili na ako pasayloon. Hutdon tamong tanan sa pagpatay. Mayang. Inom may tubig. Mayang, inom may tubig. Sige kamay lang. Kinahanglan di ka umanawag sim ka kulingon. Mayang, kinahanglan bangon ka. Iyon na. Kinsa ka. O gano'n nakailak na ako. Kailan ko ni mo, Mayang. Paluwag kilala ko. Ako si Kibot Inhambre. Kibot inhambre. Oh, nakaila ko di po. Ikaw di si Kibot inhambre. O Mayang, ako. Kanunay kang iskutan ni Kulas na ako. O ba? Ayaw ko na yung solo. Gawas na yan! Gawas na yan! O ha? O
Maluwi mo, itaon na yun. Itaw ko na yun sa ayan. Uyan niyo siya, dali! Uyan niyo! Kisa mo ka na tao ka ilagi kastigo. Usa sila bilang ko din eh. Ilang katundadon sa ilang altar kay ihalad. O sa ihalat. Alang si kasayuran ba yang? Kada adlaw, tuda sila patyon. Ug maoy ilang ihalad silang Diyos sa altar. Unsa? Ingon nga anak kamang ta si Bruno. Mao kanina anda nilang tulmanon, sukad pa kaniadto. Unsa pa? Unsa pa inyo nahibaw ang bahin ni Bruno? Dili mo si Bruno ni mao buhata. Hangtod nga mahalad niya ang katapusang biktima sa tukmang panahon. Si Kulas. Ang kalag ni Kulas nga mahimpit niyang maangkon o mahalad ngadto sa altar sa katumanan. Katumanan aron mabuhi pagbalik ang matuod nga Bruno ug aron mo'y maghari sa tibuok kalibutan. Ikondisyonan ni Bruno sila si Apan Kulas. kibot, gusto kong masayod niya kita sa Padre matuod. Melchor kung buyo Oo, sila. sa may bukat ka nga rason. mutabang aron mahibalik Yan o si niya Kulas ang bata. pamangkin ang ilang Naglibot ginteresan sila ug tanan. maayo. Ilabi na nga O, sa may nibahad. kalabutan ni Kulas, Si kaya Bruno na magisama nga ug maayo. dili palabyo na tulok adlaw kay basin og wa ni kay gayunan Tungkol kay nga si mabuhi Bruno. pa si Melchor. Managsuon. Unsa? Mao kay tinuod miyang ang dugo ni Kulas ilabi na gyud ang iyang kalag. Mao gikinahanglan kayo alang sa katumanan sa ilang yawan ug tinguha nining kalibutan. Lakip na ang anak nila ni Melanie. Kinisakop man silang dugo ni Bruno. Kinuo ko. Si Felix nga nagpailang Bruno. Mo'y katapos ng gigamit sa yawa. Arong pugso nila ang tanan nga muluhod ug musimba nila. Daw dili ko makatuo sa imong mga gipanulti kibot. Nga managsuon si Bruno ug si Kulas. Pero nganong nahitabo man nga managsuon si Bruno ug si Kulas? Tugod kay ang amahan ni Felix. Mausab ang amahan ni Kulas. Siya si Bernardo Almasan na nagpailang usab kay Bruno kaniyadto. Si Bernardo Almasan mo'y bugtong anak sa magtuod kay Bruno. Saglit, napakyas man si Bernardo pagtuman sila mga plano. Si Felix mo'y nakapanunod o gigamit sa yawa alang silang yawan og tinguha din kalibutan. Diyos ko. Mao ba di ay? O kanila bing tinuod mayang. Ubo ko na gisugilin usab ni Elliot. Kanamong tanan sa diyang wa pa siya patyalan ni Bruno. Kinuo ko. Gipatay gid ay nila si Elliot. O mayang, ilang gipantos o gipatay. Nagpakahilumin ini mga butanga. Itong kinasayod mi, nga kung may daing may baw ni ini, di gid magpanaw ko si Bruno sa pagpatay na mong tanan. Apan unsaon ba di kibot? Unsaon man nato aron masanta si Bruno ni ini ang mga yawan ong binuhatan? Si Kulas mayang, mato ni Elliot, si Kulas mo ay magasulba din tanan. Sa unsang paagi? Mato ni Elliot, aduna kunoy dakong altar ining languba. Ug dito sa altar, adunay tabernakulo na tuwa dito na himutang ang balaang baraw. Balaang baraw? O mayang, baraw. Bugtong baraw nga makapatay ni Bruno. Apan ining baraw, way laing makahikap ni ini. Kundi, bugtong si Kulas lang. Kinahanglan nga masayod si Kulas ni anang tanan. Mao nga di ta magpakawas paglaom mayang. Kay halos ang tanang tao nga nasayo din ni kirot na og pamatay ni Bruno. Ug samtang di pa way ang tanan, kinahanglan nga makakita taw pagi nga masanta gayud nato si Bruno ni iyang makabuang. Kagutas kahasol ba ni si balik pinianan oy? Wa tay kapilian ton yon. Kay unsaon taman, kung dili sa tamubalin, delikado pud kaayo ang atong kinabuhi. Kulas! Sputing, asa ba sputing ka? Anay lang na mo din ita, ha? Kay manlakaw mini, Padre Melchor. Malakaw mo? Mapagipag-abot ato din sa ato gibalhinan? Ay, nami importanteng lakon, Chok. Di mahimo nga maginahinay tayo ni, kay nagdagan ang oras o nagkasamot ka peligro ang kinabuhi ni Mayang. Asa man di ay mo paingon Kulas. Kuyugan agos, Padre Melchor. Kay doon ako nung may adtuon nga tao nga posibleng makatabang na mo aron maluwas na mo sa Mayang. Kisa magtawan na? Mario man to ang gingalan ni Padre. Maayo untang maluwas na ninyo si Mayang Kulas. Nabalaka na in taon kaayo ko kung unsa ni nahitabo ni Mayang. Mausap ko, Chak. Nabalaka sa gaya ko ni Mayang. Mao nga, di ko mahimutang nga palabyo lang ni Adlawa. Nga huwa ko'y gihimo para ni Mayang.
Giyahan og panalanginan lang unta mo sa atong Dios kanunay. Nga way daotang mahitabo ninyo kulas. Among paningkamutan siya. Nga maluwas yun na mo si Mayang. Diya ning mapag akong gihatag ninyo. Subay lang mo ning mapaha. Nagkakita mo niya ng ikaupat nga turi sa unahan. Naa diha ilaw na himutang ang underground. Diin tagui ang daghan kaayong piniriso. Pero aron di mo masakpan sa mga nagbantay na ng mga turi. Kinahanglan nga malabang ninyo ka ng naay dakong kahoy. Ug naa diha ang sikreto nga bungaw nga agianan paingon nga to. Pero magbantay mo. Kaysa ilaw niya na, dunay daghang mga gwardya nga nagatang. Kinahanglan nga makakita mo og higayon nga makalusot mo dito. Kay kundi, madakpan mo sa mga gwardya ni Bruno. Daghang kayong salamat, Mario, sa imo pagtabang namo. Pasensya na kayo, Padre. Nga maura na akong matabang ninyo. Ug di na ko makauban ninyo dito. Dako na kayo nina kung katabang na mo, Mario. Sige, di na ko magdugay. Ug mubalik na ko sa kong agi. Sige, daghang kayong salamat, ha, Salamat Mario. ka, Mario. Andam ka na, Dre. Why problema na ko, kulas. Andam na ko. Tana, Dre. Buka mang takpaingon na ng kahoy. Arita sa pinakakilig mo, Aki. Tana, Dre. Dako bagtuo ni Nicolas nga patay na gayud si Mayang apan ang wa niya mahibawi nga naluwas pa siya ni Melanie kinsa misuway sa pag-ilog sa pistola ni Bruno. Hilabihang sukuha sa nawahe apan mipasalig si Melanie nga iyang kumbensihon si Nicolas nga ipauli ang iyang baraw ug ang libro aron maluwas si Mayang sa kamatayon. Apan mibahad si Bruno nga kung mapakya siya sa pagkumbensir ni Nicolas, ang kinabuhi ni Melanie ang mabutang sa dakong peligro. Magbasol ka, Stibok, na mo kinabuhi! O sa iyong pagdapig nga ito, Nicolas! Nagkasabot ka, ha? Nagkasabot ka! Hapon na, kulas. Sige, sunat niya nining saging matikaan nga akong gipalit. Salamat, Dre. Nalipong kong dinasay ng libro nga taas kayo sa gilanon na. Unsa pa may imong mga nabasahan diha, kulas? Kining libro, Harry. Lahi og sugilanon na itong libro nga binuhat lang ni Bruno. Dako kay kalainan kung itandi ni mo ani. Dunay mga susama ug unod apan klaro kayo nga gipangtuis ni Bruno ang tinud-an ng libro aron patuon ta sa iyang sugilanon. Ay, mao na buhat sa mga yawa, kulas. Mga fabricated story. Pero doon na lang ko'y nalibgan din, Henry. Unsa man? Gusto na akong klaruhon kung wa ba ni magkasumpake na ng mga linya sa suwat din, ba? Kaya sa ako kung analisar, giingon din nga pinagay sa baraw o pagsunog sa libro nga hinimo sa yawa nga mauray makapil din niya. Unya, ang hingpit yun nga kapildihan, mao nga itugyan sa pinili ang iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan. Nya, unsa man, wala ba'y mga dugang panggisay-say diha, kulas? Bitaw na akong gipangita, Dre, nga ako yung klaruhon ba, maghubad ani. Kaya basin og pasumbingay lang na yung pagkasultiha ba, nga itugyan sa pinili ang iyang kaugalingon. Kaya kung literal dun mao na yun siya. Nahadlo ka ba nining pagkasultiha, kulas? Nasayod ko nga nabalaka niya ng punga, kulas. Ug di ingon niya na kasayon ang pagdawat sa kabubuton sa Dios. Pero pangayo sa Espiritu Santo nga initon kaniya, kulas. Kaya ang tao nga initon sa Espiritu Santo, di gyud kini bation og kahadlok ug bisan unsa pa nga makalilisa nga mahitabo sa palibot. Bisan pa nga nakataya ang imong kaugalingong kinabuhi. Mao ba, Dre? Mao na'y labing tinuod, kulas. Ay, ngano ka, Dino? Nga di man stable lang akong kinaiya. Na'y panahon nga isog ko. Nasa'y panahon nga manalaw ko. Ay, natural lang ka nang bation sa usa ka normal nga tao, kulas. Ingon ana rin na, Dre. Way kalainan ang atong gibati, kulas. Ingon sab ko niya na. Mao nga ang gikinahanglan nato. Ang makanunayang pag-ampo nga hatagan ta sa gasa sa Espiritu Santo nga initon ta niya kanunay, kulas. Murag maura gyud nay kuwang nako dida.
usahay magsaliko sa kong kagalingo abilidad. O gani, naagi usahay nga kung suko na kay ko, malimot ako sa Ginoo. Kulas, kadiyot lang. Ngano re? Kanang nagpaingon nga ni, sila ka na si Bruno. Uto na. Ug uban nila si Mamilani. Managot ako, Kulas. Basig masakpan ta nila. Ay, ayaw re. Ha? Atos lang tubangon. Tago ilang ka ng libro, Kulas. Uban sa baraw, ha? O re. Mingaw palibot, Master. Para ko itaw. Naar na diha. Sangpitan ninyo. Ako sa Alami, Bruno. Pakita ka sangpit. Oy. Lentek. Dodong Kulas. Dodong. Naaday mo diha, dong? Dodong. Ni ami Dodong Kulas. O wami daw tang tuyo ninyo. Ngana, Dodong. Ning imong gibuhat na mo, Bruno, ni Tiyo Tonyon o ilabi na sa akong pinanggang asawa. Di tagir mo pasiloon. Ayaw, Dong. Hilas! Ayaw, hinilas, Dong. Ay, takyano. Matambad ha. Unsa di pa salon. Makasulti ka, mura kang presidente sa Amerika, da. Wako magtiyaw ninyo. Ayaw lagi, Dong. Sobra na kayo inyong gihimos kong pamilya. Dodong. Hilas! Hilas ko no kay. Ikaw mo hilas di ako kay. Kauban man mi. No. Dong Kulas, wala tayo panahon nga maglalis na ni Ana. Ni ami. Uban ako ang kong asawa nga si Melanie. Hilas ka! Hilas ko no ka, hilas ko no ka. Sikulas. Doon na siya nindot nga mensahe nimo. Kulas, paminawa ko. Dakong buhi pa si Mayang. Ha? Dakong buhoy pas mayang. O, Kulas, buhi pa si Mayang. Apang, Kulas, makiksulti ko nimo. Doon na maihangyo nimo. Mamilani, kung gusto kang nga makigsulti nako, ikaw ra nga kung gitugutan nga muduo na mo. Kamo, Saman. pabili mo dia. Huwag mi ayo. Okay na. Wala problema, Dodong Kulas. Sige Melanie. Istoryahin si Kulas. Master. Master. Unsa man di taminaw sa ilang istoryahan, ha? Paaboto na to sila. Hilas! Kinsa? Di si Kulas. Lagi. Di ta mo biya din kundi na to makuha ang baraw ug ang libro. Uy, higayon na to, Master. Istay ka na to, Kulas. Paabot sa komando. Hilas! Ikaw musulti ka gil mo mag-akoy mo. Dili, si Kulas Kulas ba? lagi. Pangandam na hinuon mo, ha? Kung mo ingon ako. Naibaw na mo kung unsa inyong buhaton. Sige. Pisto ang uban sa palibot. Unsa mo ni ka tinuod, ma'am? Nga buhi pas mayang. Dakong buhi si Mayang, Kulas. Apan kursunada kaayo si Bruno nga mo patay niya. Apano sa mga pagkaunsa? Nga nakadungog man ko nga gipusil naman yun to niya sa mayang. Nasanta pa nako si Bruno. Sadyang iya na untang pusilon si Mayang. Nag-inilugay mi sa pistola. Ug mautungawa siya maiko. Panuway kinitawhan na da. Unya, ma'am, kumusta naman sa mayang? Okay ra bang yang kaimtang dito? Dagan siya mga puno nga nahiaguman sa pagpaantos ni Bruno niya. Kaluwis kong asawa. O, unsa man kano'y tuyo ni Bruno Melanie, nga pauban man kaniya. Ila kong gipauban din Padre. Aron ipahangyo si Kulas nga ipauli ang para ug ang libro. Kay kung dili ko nun ninyo iuli, dayunon ko nun niya og patay si Mayang og apil na ko. Mao na iyang bahadihan nimo? Mao na iyang pong. Og delikado kayo si Bruno sa iyang mga paad karon. Kay iya gid kini tinud-on. Unsa may buhaton na to karon padre? O, anaan nimo ang tingog, Kulas. Kung unsa may imong hukom, maminaw rin nimo. Kitigaan di kong labat sa uo ni Bruno da. Hagdon ko lang kanig one-on-one ng demonyo ha. Sumpag kayo na nina mo aron kausara. Kanang binali bukog. Kinahanglan jud kuno karon dayon Kulas. Nga makahimo ka sa imong hukom. Kay kun dili, karong yung adlaw may dautan gid siya himuon namo ni Mayang. Ma'am Melanie, doon ako'y pangutana ninyo, ma'am ni Mayang. Unsa man Kulas?
Unsa man, ma'am? Andam na magha mong mamatay. Ha? Sakto ba akong pangutana, Dre? Padayon lang sa imong mga pangutana, Kulas. Kung ako ang imong pangutanon, Kulas, andam na ko mamatay. Bayad sa ako mga sa nga nahimo. Pero kung maangin lang si Mayang, dili maayo. O di angayan nga mapagan ang iyang inusinting kalag sa mga kabuang ni Bruno. Nagsabot namin ni Mayang. Sakit sa kong buot nga mawa siya uban ako. Pero hugot gihapon ang akong desisyon nga di nako iuli ang baraw ug ang libro. Pero, kinahanglan nga makakita ta og laing paagi, Kulas. Bisag si Mayang lang ang maluwas. Naluoy na kaayo ko ni Mayang. Padre, pabili lang mo din eh. Kung unsay may tabo, ayaw gyud mong padakop nila. Iyon na. Unsay imong buhaton, Kulas? Ako nga tubangos, Bruno. Suklan ako siya sa iyang mga bahad. Makuyo ko ni mo, Kulas. Ma'am, dinila mo ni Padre Melchor. Kung unsay may tabo, palayo lang mo daan din eh. Unsa may mong buhaton ako, Bruno? Kung pananglit din ako iuli ang baraw ug ang libro. Sigurado ka, Kulas? Nga di yun nimo iuli? Nahibaw ko, Bruno. Nga wakay laing panghulga nako nga imog yung patyon sa Mayang kundi gyud ako iuli ang baraw ug ang libro. Unya. Musugot ka nga maunay mahitabo, ha? Oo. Wa na tingali kay gugma si mong asawa? Hilas! Mo nga gusto ka na lang nga doon ang mahitabo niya? Baag ni pututad takyanon ko maginero. Bruno, nahibaw ko nga ako ra imong tuyo. Nganong di naman lang ako ang imong dakpo ng pantuson. Ug imo na lang buhian si Mayang ug si Mamilani. Uram kag bayot nga. Musuko lang og mga babae, oy. O si Bayot! Ala! Nagkarong niya, ha? Kulas! Hoy! Patamparusan ako niya, Master. Sibok! Lagot yung tuhan na da. Sibok! Ay kapil-apil na putot. Karat ka na ron. Ayay, masukol ka na ko, ha? Swerte lang ka, tuntuha ka. Kagipugan ko. Wapap, Pugir ko, Master. Pogong dia. Agay, ay lang ko itok mo, Master. Maumod ta. Kulas! Di ko ganahanog daghang istorya. Hilas! Ikaw ba puspiro ba bilom ko? Si Kulas man. Mga sakop! Suhiran niyo ang palibot! Pangitaan niyo ang baraw o ang libro! Hilas! Ayaw kaguol, Kulas. Kung di niyo uli ang ako mga butang karon, pakitonti ka sa gibugaton sa imong tinuod nga gipangita. Dagan, Melanie, dagan. Padre, si Kulas. Ayaw na paglingi. Ayaw na po. Kinahanglan nga makapalayo ta din eh. Dali na. Tora na kayo nito, Tora! Nga numihunong ka, Padre. Mutagaw ta din kalibunan. Kay ato sila paingan dito. Oy, di ta mo baya din ha. Hangtod nga mawa na sila. Ang taon, si Kulas, Padre. Ato siyang nabiyaan. Di ta angay nga mapalaka ni Kulas. Mauni ang gusto nga dili kitang tanan nga madakpan nila ni Bruno. Ayaw pagliyok. Melchor, Melanie. Ayaw ka doon ako. Hindi ko yung kaway. Kinsa ka? Dili ba sinaligan ka ni Bruno? Oo, pero hindi ko yung kaway. Ayaw pagsama. Kaya pa yung mga tao ni Bruno nga napagitan. Napagitan niyo. Pengon din eh. Dali. Sunodin mo ako. Ayaw pagdodo ha. Samtang wapa sila. Huwag doon ako ihatag niyo. Sige. Sige. Tanamila ni. Misad ang tao nga si Rico nga mutabang gayud nila ni Melchor ug Melanie aron luwason sila si Kulas ug Mayang. Ug tuod man, wag yun maglangay na napagasunod adlaw nahitabo ang dugong engkwentro sa mga sakop nila ni Bruno batok sa mga sakop ni Rico. Daghan ang mga nangangol ug namatay, lakip na si Rico kinsa miluwas nila ni Kulas ug Mayang. Mao nga mimando dayon ang uwahe
nga patiwasan si Tunyon aron ipakita ni Kulas ang iyang naghingapin nga kasuko. Sige! Diretsuhan ninyo sa ospital! Okay, Gusto ko nga tiwasan niyo kantong uyuan ni Kulas Ato na, ang ma-feel nila nga nagdilaab ang akong kasuko. Nilang gibuhat rin ako. Ato na lagi, me! Buhatan niyo, Boss Bino! Lagi, Master! Tuman, Master! Ginoo ko. Liguna in taon ko sa tanang pagsuway. Og luwas sa in taon si Tunyon sa iyang kahimtang karon. Jamila! Kulas, mayang. Ja, Ay, salamat sa Ginoo nga nahiuliin taon mo dinhi. ja. Kanang, kumusta na si Tiyo, ja? Schedule sa iyang operasyon og bakulas. Kinahanglang operahan ang iyang buko-buko nga nabuak ang bukog. Kinahanglan nga maistorya na to ang iyang doktor karon. Nga naman kulas. Kinahanglan nga ibalhin na to si Tiyo sa ilang ospital, ja. Ha? Apan nga naman kulas. Delikado kung ani siya ng ospital, Nahibaw si Bruno nga niya siya din basig tiwasan nila si Tiyo. Ginoo ko. Anong ilamang ka ng buhaton? Nahibaw ko kung sa karong kasukos, Bruno. Grabe kayo karon ang iyang pagkadaotan. Tinuod na tiya. Kinahanglan nga atong mataguan si Tiyo Tunyon. Apan, unsaon man nato ron anak kulas. Nga gi-schedule na baya siya para ugma sa operasyon. Mga istoryahon yun na nato ang doktor. Kung pwede ba, buhatan na nato na siya. Kuan lang ka na sa sunod adlaw na lang. Ang importante nga maluwas lang yun siya, tiya. Gikan nila ni Bruno. Uwa ba mo makita nila ni Padre Melchor o ni Melanie? Mao pa sa ipagpanlakaw nila. Ayam sila pengon, tiya. Wa ko mahibaw kulas. Matod nila. Basig mo balik lang sila karong gabi dinhi. Sagdilan, tiya. Unahon una nato ning doktor ni Tiyo nga atong maistorya. Unsa makay buhato na to ini, Dre? Wa naman gid mahibalik si Rico din eh. Kumusta na ba siya? Basig, ano nalanganan nila ni. Misaan magto siya nga, iyatang balikon din, Kalistod yun ako na, Dre. Nga dagang kayo gikabalag-ana. Naguol kong nakunahuna sa akong anak. Ninito niyon. Ilabi na ni Kulas og ni Mayang. Gusto mo kay mahitabo na to sa unahan ini. Ayaw na ka naghuna-una pamilya ni. Ang mahinungdanon karon nga ania, gidaan na to ang dakong paglaom sa atong kaluwasan. Kung mahibalik lang si Kulas na to, sigurado ko nga masulbad na kining tanan. Nagpasalamat lang ko sa Ginoo. Nagyatagan pag kita og Rico Kabido nga maimutabang na to. Hinaot nga mo lampos kita ini, Dre. Ay, kining mga tao nga gipada sa gidungod din nato. Dako kay kining timaan nga wa gyud ta niya pasagdi. O mudaog ra gayud niini sa unahan. Bisan pag mga kalisdanan pa ang atong masinati. Oy. Diba? Buto-buto man rin sa pistola, Dre. Dali, Milani. Mangandam ta. Basod kung saan na karon. Aray! Nga nang gidagpa man ko ni mo. Nga nang imo kung kita paros, Master. Kinsa may mahimuot yung trabaho? Ha? Master! Ha? Master! Danghag mo lang ang mga kanahan mo. Istorya lang daghan ninyo. Huwag mo yagi. Isang kaya sila, Master. Aptik islas kulas. Ilang ipataguan si Tonyon. Ilang si Tonyon. Hindi makita na. Mga wa mo hinungdan. Master! Kamong tanan. Di mapusulan. Hilas! Ikaw ba? Si Kulas. Matigibuhat na namo ang tanan, pero anak kaingon na gid ini kay naam gimit idol na to. Kay kung loyal pang tanan, di unta ni maingon ini. Hugot kay pagpatuman nato sa atong seguridad ni Sud. Wala kita magdahom nga ingon ini resulta. Mo nang ang akong ipasabot dito. Wa na kita maimo ini. Wa na kita ini pildita. Ha? Bangkaruta kita ini. Oh, Kinahanglan nga ato sa madakpan pagbalik. O mabawi na to ang ako mga butang. tigilan dong. Mudaog lagi kita ini. Bangkaruta ta. Hindi lagi, dili. Ay, daog lagi kita ini. Di mamaw man na imong permisol tinako, Master. Ha? Nga, kita gyud ang mudaog. O mo pauli silang tanan, diyan nimo. Ha? Apang kikawat nila nga ako mga butang. Iuli lagi to nila. Magkalagot! Di ko makadawat. Master. Nga mahimo kong piliro ining awaya. Nga mabangkaruta ko.
Paminaw. Makita ninyo, Kulas! Paminaw. Kung kinsay hawd na to ining kalakiha! Paminaw. Makita ninyo! Paminaw, Prospero! Unsa man, Master Andama! Paminaw? Andama! Anda mo. Andama ang tanang mga sakop ug atong balikon ang ospital sa Maaslom! Ha? Aslom. Suhiro na to ang tanang kwarto dito sa ospital Maaslom! Andam, kanunay nga itong mga sakop, Master. Bisag mag-unsa pa mo, Kulas! Pauli rin yapon mong tanan din ako! Dakuyog kayo katabang sila si Sister Mildred na to. Huwag sila duwa-duha sa tong hangyo. Nalipay kaayo ko kulas. Nga napahimutang na si Tiyo. Ug ang doktor, maayo pod kayo kay mutabang pod siya sa pagpangita og pagi nga maupirahan ra gihapon si Tiyo. Dako kining grasya sa Ginoo nato kulas. Naagid siya mayang. Huwag yun niya pasagdi. Bisag pirmitang mawadan og pagsalig niya usahay pero huwag siya mulungaw sa pagbulig na to siyang grasya. Unya karon kulas. Asa man na to pangitaon sila si Padre Melcher ug si Mama Melanie. Munay dakong pangutan na mayang. Pero sagdi lang. Ado taloyo sa ospital magatang. Kay adto may pirmi ni Padre Muagi kung buduaw nila ni Tiyo ug tiya kaniadto. Oh, mao ba? Munay atong buhaton aron ato silang mahimamat ug balik. Oh, dili ta maglangay kulas. Mubalik ta dito sa ospital aron ato silang mapahibaw nga gipataguan nato si Tiyo Tunyon. Ang tanan na malipad nga wa ko sila kay baw. Ay, Ginoo ko. Nga naman ka, Padre. Dili ko mutuong nga wa sila basayod. Naglimod sila nato. Pasig doon ay daw tang nahitabo nila ni Nang Mila. Sige, ato ta mangutana sa Picas information. So ayan nato, basin og nahibaw sila kung asa nila gida si Tonyon. Tana, Dre. Oh, tana. Suhira ninyo ang tanang kwarto! Dre, managot. Nasa na si Bruno? Oh, dali, Milani. Sunod ako. Pinilata mo yan. Bataw-bataw na nato sila si Padre Melchor din eh. Maayo untag makita nato sila kulas. Agwadaw na to ang pagpaabot din eh. Oh, kadiyot lang kulas. Ano man? Tago na din sa akong nahimutangan. Masa may problema? Kanang mga armadong tao sa unahan. Di ba? Mga sakop man na ni Bruno. Hindi ni Mayo. Tara Mayo. Magpalitan ni. Mangunong-unong ta, Milani. Mangunong sa ta. Dre, okay ra ka? Okay ra ko, Milani. Gikotasan lang ko sa atong pagdagan. Mangita sa tindahan nga. Makapalit ang tubig, Dre. Kay uhaw kaayo. Oh, sige, mulahos na dito. Basig, tindahan ng anay dakong trapal sa unahan. Dali! Hindi na madami yan. Uhaw na kayo. Mangita at tindahan. Mulahos na dito sa unahan kulas. Eyo, muli ko tayo sunahan. Aron di ta masundan nila. Oh, basig tindahan ng naida kong kapal. Mulahos na dito. Oh, tuno. Na, tara. Mulahos ta. Ay, lingkod lang mo diha. Kaya wa may init. Kaya na, may kapal nga nag-ali. Ay, salamat kayo nang ha. Dre, manglingkod na ta, Dre. Aron sa makarelax nga itong mga bagtak o dinagan. Oh, sige. Sige, malikot ta. Dali. Asa naman ka dahil sila, sinutot nyo hanggang nila. Kay bulungan kayo nga, huwag kihatag ng impormasyon ng ospital na to, Dre. Ay, mo balik niya ta dito sa ospital. Kinahanglan nga, mahibaw ta kung asa nila dada sila si Tonyon. Nabala ka kayo ko, Dre. Basta nagusin hitabo nila ni Nang Mila. Di ka kabuang nasab ni Bruno. O, mahibaw ra ni nato ang tanan inigbalik nato dito. Mayo. Ay, sir, ato, sir. Namoy mineral water ka nang. Ay, naa, sir. Duhan, papalihog na may duhan. Dre. Oh. Ayun na. Oh. Di ba si Kulas mo na og si Mayang? Uy, gusto tuod. Si Kulas. Kulas. Mayang. Uy, Padre. Kulas, dali. Suod mo dali. Dali. Oh. Pre.
Uy, mamilan ni. Kamu mangguday ni. Mama Lani, Mayang, Ginoo ko. Salamat sa Ginoo nga nagkagawas na ganin tahon mo. gitabangan mi ma'am sa tao nga ginganlan og Rico. Kisari ko. Si Rico? Si Rico Cabido ba? Ha? Oo, ma'am. Salamat sa Ginoo nga giluwas mo niya. Nakailan mo niya, ma'am? Nakailami niya. Sakop siya ni Bruno. Ang paggikamit siya sa Ginoo aron matabang nato. Pero, ma'am, subok lagay palandungon. Ngaon sa man. Namatay si Rico, ma'am. Napatay siya, uban siya ang mga kauban aron pagluwas na mo. Balaan kayo silang mga tao nga. Way kahadlok ang misong sa kampo ni Bruno. Oh, daygon ang Ginoo kulas. O wa gyud ta niya pasagdi. Gigamit siya sa Dios aron makabot na nato ang tinudanay kagawasan. Sama nini gihatag nato karon kulas. Ang mini nga libro ka na, pare. O kulas. Gihatag kini ni Rico dinhi nato. Aron matuldukan na ang mga kabuang ni Bruno. Wa mo'y angay kablakan ni Tiyo o Tiya, pare. Sila'y among giuna pagbisita aron amo silang ilikay dito sa ospital. Ugyat man sila karon ni Sister Mildred. Oh, pagkamaayo sa Ginoo kulas. Bisan tuon og nag-akikita sa kalisod karon, ang lihok sa Espiritu Santo gipakita niya dinhi nato nga wa gyud ta niya pasagdi. Dalaygon gid siya, Padre. O gihimo gini ang tanan aron ta maluwas. Unya, Dre, kulas. Usa pa may atong ipaabot. Dili na ta maglangay. Ato nang sundod kadung gisulti ni Rico nato. Nga bugtong si kulas ra makasunod nining mini nga libro. Oh, tuod. Adera ang libro kulas. Amo na ning gisuwayan sa pagsunog ni Melanie pero napakyas mi. Kay wa gyud ni siya madutli sa kayo. Mo ba, Dre? Mao na kulas. O mo sa nitugon ni Rico nga may kasayuran bahin niya ng libro ha nga bugtong ikaw ra kuno ang makaputol sa sumpa. Sige, Dre. Di ta maglangay. Oh, Ato na ni sunugon. Dili unta na ko igsapayan. Nga napakyas ko sa kong gugman ni Melanie. Apan di ko makadawat. Kung mapakyas ko sa pag-angkon iyan ako sa tibuok kalibutan. Si Kulas. Siya mo ibugtong paglaom nako ni ining tanan. Master! Master! Oh, Master! Prospero! Master! Doon ako nindot kay balita ni Master. O saan ka na, Prospero? Sige, sulti! Master, naibawa na naman kitaguan sa mong anak o sa oyuan ni Kulas kasi Tonyon. Unsa? Hay, hay! Ha? Hay na akong anak! Hay! Uban sa mga madre dito sa retreat house sa Good Shepherd. Asa man, David? Tunay makatulong na ito, Master. Kung asa ni David. Usa mo man itong ibabot! Kana! unha nato sa pag-ampo. Ug sangpito nato ang Espiritu Santo aron bukunsad ug manalangin sa atong paggabuhaton. Sige, Dre. Magampo ta. Atong iduko ang atong mga oo ug ibayaw nato ang atong kasing-kasing ug ingon man huna-huna sa Dios nga makagagahom sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Langit nun namong Amahan, among gipangayo nimo ang imong kaluoy ug kapasayloan sa among mga sala. Nga unta panalipdan ug luwason mo kami gikan sa among mga kaaway. Hiusaha kami diha sa imong gugma, Amahan, ug lig-una kami sa tanan namong mga pagsuhay. Kini among gipangayo pinagi sa imong bugtong anak nga si Hesukristo uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ganun mo yun naman ka. Ha, Master? Ha? Delikado! Delikado. Aduna delikado nga mahitabo, Prospero. Gumikan na itong kusog tayong kilat. Unsa may metabo? Siya, padayon ta dito. Itong tuyo, dili. Ha? Time pa una. Nakabantay ba mo? Kung diin ka to gikan ang kilat. Murag dool ra din ni Master. Pero kalit ra kayong maong kilat. Wa na ito kabantay eh. Sige! Bumadayon ta! Paspasin ninyo!
Ginoo ko! Kulas! Ma'am Melanie! Padre Melchor! Mas may nahitabo ninyo! Gano'n ang alapok man mo galit! Tabang! Tabang! Ginoo ko! Masa may akong buhaton! Kulas! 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 Diyos ko! Nakapuntos ka karong adlaw, Prospero. Nagmalampuson kita sa pagkuha sa kong anak ug sa uyuan og iyaan ni Kulas. Pero master nga naman ang mga anak ko naman ni magsitong tingog. Nahinanok pag-ayaw nga akong anak, Prospero. Oo, no? Kita ka, gwapo kayo, no? Gwapo. Liwat samahan. Bati di ay. Master, Oh. oy. Unsa man Pictus? Master, Bruno. Pictus. Master, dunay katingadaan nga tabo sa topalipot. Usa ka tingalan, Pictus? Dagan sa tumasakop nga yung sanawad anong panimot. Usa! Usa ka pinawala, Pictus? Pictusan ti karon. Prospero lihok. Oh, Palaw ka ito mga sakop. matuman, master! Kulas! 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 Mata kulas! Wow. Kadiyot, magkuha kong tubig, Kulas. Bayan, Ma'am Melanie, ay kong tubig. Paing na ko. ipag-uhaw mo. Oo, sige. Mukuha kong tubig. Master! Gipanguha ang mga tao. Ayaw sila paimna og tubig. Pasagdi sila nga uhawon. Unsa man kining nitabo sa palibot, master? Kabuang kininila ni Kulas. Nga naman, ha? Ay, kong pangutan na! Ang akong anak. Base nung sinitabo sa akong anak. Master, what ako, oy? What ako, oy? Ay, kabiyay, master! Padre milampos ta. Gawas no na ta. Wala, natangtang na ang marka sa atong tagkuko. Daigo ng Diyos, Kulas. Aniya, naguba na to ang kamatuoran. Huwag kabutangan sa kong dakong kalipay ang gibati karon Kulas. Padre, usa kini ka na kong milagro nga nahitabo sa itong kinabuhi. Dako na kong kalipay nga napapas na inyong mga marka, Kulas. Grasya kinigikan sa atong Ginoo. Uy, kasi mo cellphone mong miring. Wa naman tayo mga cellphone, Kulas. Ako aron. Oh, uy, si Sister Mildred na nawag. Kadiyat lang ha. Hello? Hello? Melanie! Ikaw? Nahibaw ko! Nagsaulog mo sa tumang kamaya. Bruno, o sige buhat ni mo ni Sister Mildred ha? Ang akong anak. Maluoy ka, Bruno. Patay na ang inyong Sister Mildred, Melanie. Salbahis ka, Bruno. Huwag kay kaluoy. Huwag alang sa inyong kasayuran, Melanie. Ingas Kulas. Iwasan nako ang iyang uyuan. Ug isunod nako ang iyang iyaan. Utabuot, Bruno. Maluoy ka. Maluoy! Wa na niyong pinuli. Ug kaluoy ang akong pailob, Melanie. Ilabi na yun ka. Naggibuhong nako sa akong gugma. Maluoy ka. Iuli ang akong anak. O buhiis nila si Nitonyon o ang Mila. Tawag ka si Kulas. Makinsulti ko niya. Hello? Mr. Nicolas Anyog. Congratulations! Unsay kibuhat ni mo nila ni Tiyaw-Tiyaw. Uy, relax. Relax lang, Kulas. Ayaw pag inisog. Kay wa kang kapabor. Ha? Wa kang kapabor. Ha? Kung gusto ka na makadungog, o hagulhol sa imong mapinanggang iyaan o kuyuan. Dalawan ka, Bruno. Bayot ka, bayot! Ako bayot! Wah!
Kung tinud-anay kang isog, Bruno, gihagit ka. Nasayod ko nga nagtinguha kas pagkuha og balik sa bara og libro. Correct! Correct! Bravo! Bravo, Kulas! Mo na akong gusto nimo nga mag-gets dayon nimo ang akong gusto. Hagito ta ka, Bruno. Mag-1-on-1 ta. Pagpili, unsa man. Ato nila ning sumpagayo. Oy, di ko musukol nimo. Di ko musukol nimo, Kulas, kay kubalon kay kagkamot. Talawan ka, Bruno. Talawan. Isog lang ka kundo na kay pistola. Ipakita ang tinud-anay nimong kaisog nga ang imurang kumo mo'y dadon. Magtarong tag sabot, Kulas. Di ko gusto binata kay Surya. Kung gusto ka nga mabuhi ang imong uyuan ug iyaan, simple na kayo ang akong pangayon. Iuli ang baraw ug ang libro. Ug akong iuli ninyo ang duha ka tiguang. Gusto ko nga masiguro nga buhian mo sila, Bruno. Karon na yun kung gusto ka. Ayaw panugaya, Kulas. Sige, musugot ko. Apan lakip na ang bata. Uy. Imo sang iuli. Unsa man, deal? Wa kay katungod sa akong anak. Ako siyang anak. Di ta magdaog na bahina, Bruno. Kung una'y gusto yung may tabuha, Kulas. Kung unsay naasem mo huna, mo'y buhata. Kung di na mo iuli, lakip na ang bata din mo. Ayot pag-iaw ingon ni anak, Kulas. Dako na kayo mong bintaha karon ug dihado na kay ko sa akong tapad. Kitapusan akong pangutanan nimo. Iuli nimo akong baraw ug ang libro o dili. Kung di nimo iuli, ihatag na ko nimo ang imong gipangayo. Osborn ko, Bruno. Wa ko mahadlok sa mong pahad nila. Apat timan ini. Sa oras nga may mahitabo, bisag usa nila. Tunawon nako ang baraw ug sunugon nako kining mong libro nga imong gipangita. Pagpili, Bruno. Kay karon dayon, impaso nako ang tanan nimong pangandoy nining kalibutan. Nakasabot ka? Ha, Bruno? Nakasabot ka ba? Uy! Kagpat sinanggugod nimo, Kulas. Nahibaw ko. Daghan na kagag nahibawaan bahin sa matuod nga libro. Apan, wa sukad mahisuwat sa panagna nga matunaw ang balaang baraw ug magisi o masunog ang matuod nga basahon. Unsa man, Kulas? Samtang may oras pa, ha? Dili ka eksperto sa mga butang nga mangilad. Ha, kabati ka? Dili ka makatabang sa pagluwas sa duha ka tiguang. Iuli na ang baraw o ang libro. Kay maul kay bugtong makaluwas nila. Naani Kulas inyong kaliwasan, ugwa na ko. Ug di lang gahig-o si Kulas. Malinaw naging unta tang tanan. Ug di unta maingon ini si Tunyon. Maluoy ka, Brodo. Unungan na intahon ang pagpaantos namo. Sa ako nang giingon, dili ako ang nagpaantos ninyo. Ang inyong pag-umangkon nga gustong tawgon og hero sa tanan. Maluoy ka. Bisag imo na lang luwason og buhion ang kinabuhi sa akong bana. Ug ako nalay imong bilanggoon dinhi. Ikaw mo siguro nagtudo ni Kulas, no? Aron ingnon mong mga santos? Ay, kagbaboy na. Ikaw ba? Ay, kamayo! Og ingnon na to ini. Husto na, husto na. Ayaw na yung taon siyang paantos sa intaw. Sobra na. Oy, gikuot naman akong saman sa inyong buko-buko. Diyos ko, husto na. Maluoy ka. Gusto ka nga makikistorya ni Kulas? Istorya sa mila. Ingna nga kinahang mo anhi siya. Aron iya mong luwason og di na mo mag-antos din Nakasabot kamila, ha? Oy, ilang to niyo. Sonda akong imando nimo. Ingna siya. Nga iuli niya akong baraw og ang libro.
Mao ka nagisulti ni Kibot and hambre nako kulas. Nga ikaw og si Bruno managsuon. Og ikaw ang katapusang had sa tukmang panahon. Aron mabuhi pagbalik ang matuod nga Bruno nga dugay nang namatay ning kalibutan na. Managsuong di ay, ha? Kaswerte sa unggoy nga doon na igsuong mistiso. Pinaagi ni anang baraw nga imong gikuptan karon. Maunay gamito ni Bruno aron himuong hinagiban sa pagpatay nimo. Ug ihad ka nila ngadto sa ilang altar sa katumanan, sa ilang mga daotang laraw ning kalibutana. Mga asyuso. Tanahon ta lang kung kinsay unang maigo nining baraw. Paniguroon ako nga si Bruno mo'y una na kong matarget ini. Ako'y unang muhadya ngadto sa ilang altar. Kulas! Kulas! Ngano re? Kulas! Si Melanie, nagdali nga milakaw. Unsa? Asam sa pengon re? Ako tong gitambagan nga magpaabot sa atong desisyon, pero minsan siya nga iya gyud kunong adtuon si Bruno sa ila. Wrong move ni. Tatra re. Ato sa apason. Dalian ninyo kulas, pugngin ninyo siya. Ma'am, paminawaw nami. Nakasabot mi nga nabalaka kay kasi mong anak. Asaylo ako, kulas. Apan kinahanglan nga ako ni buhaton. Nasayod ko nga lain og tuyo si Bruno sa akong anak. Kinahanglan nga planohon ni natong mayo, ma'am. Ni ako. Niasab si Padre Melchor. Di mo na mo pasagdan. Magtambaya yung tayo ni sa pagsulbad nining kabuang nga gihatag ni Bruno diri nato. Dili sulbad ang imong pagpakikatubang karon ni Bruno, Melanie. Lahi siya karon og sa kaniadto tungod kay pakyas siya sa iyang mga plano. Basin og magdugang lang ang laing senaryo ang imong pagkumpruntasi niya. Sakto, Ma Melanie. Nahibaw ta kung unsa kapintas karon si Bruno. Wala si mahadlok mo patay kung bisang kinsa. Ma'am Melanie, di na to hikalimtan, ma'am, nga doon natay Diyos. Sa mga nitabo na to, gipakita ta sa Ginoo kung giunsatan niya pagtabang. Bisan usahay makaingon ta nga muragwan ay kasulbaran ng atong problema. Wa ta niya pasagdi, ma'am. Nabalaka lang kaayo ko sa akong anak. Ako masayod ko doon sa gusto na akong buhaton. Way usa na to, ma'am. Nga nasayod kung unsa gimaayo na tong solusyonin eh. Dako gihapon gani natong problema bisan naapa nato ang balaang baraw. Kay mag-unsam sa ning baraw nako. Kung sugaton ko og pistola ni Bruno. Isakto ka, Kulas. Mao nga hinuktukan nato kinig maayo. Kung nganong baraw ray gihatag sa Ginoo nato. Anong di na malang kanyon aron kausahon na nato nas Bruno pagpatay. Ay, adunay kahulugan kining tanan, Kulas. Nanginahanglan kita sa hustong giya sa Espiritu Santo. Atong hinumduman kanunay nga di gyud ta magmalampuson sa tanan natong plano kundi nato siya iuban sa atong mga paningkamot. Ginoo, tabangin taon ko. Masaylo ako sa akong pagkamahuyang. Sagdi lang, ma'am. Mas makatabang kayo nato ang atong mga pagbako aron makibhangan ang atong mga kabalaka ug kahadlok sa unahan kung unsay mahitabo. Isalig lang nato niya ang tanan, ma'am. Kay kitang tanan, saksi nga wa ug wa gyud ta niya pasagdi. Dagan kayong salamat, Mayang. Kumusta na imong pamati, Mama? Nag-ilog hapon ang akong hunahuna o pagpati. Kung nasaon ako pagbalansi sa mga butang nga makaayo natong tanan. Dag-un lang ko sa tumang kabalaka tungod sa pag-unahuna ako sa bata. Maayo lang tingali, Ma'am, nga mupahuway lang una ka. Kikibaho ko nga wag yung kay pahuway. Siya nasab kini. Hello? Hain si Kulas! Gusto ko maging sulti niya! Ang akong anak, Bruno. Hain siya. Ayaw ka balaka sa akong anak, Melanie. Si Kulas ang gusto na ko ikaistorya. Ihatag niya palihog. Gusto kong masahid kung kumusta na ang akong anak. Ni ang bata sa akong tupad.
Kung gusto kang kalingunan, niya. Istoryahaning babae nga niyas kong tupad. Hello? Nang Mila, ikaw ni? Oh, Melanie. Ako ni. Kumusta mo nang? Sino ito yun? Huwag ang bata. Ang bata okay ra. Apan si Tunyon. Usay na itabo ni ito yun nang. Ha? Nakanungog ka na ni Adto Milani? Matod ni Mira nga okay ra ang imong anak. Sige na! Paliho ko ni Kulas. Aron masulbad ni tanan. Ayaw pa nugaya. Si Kulas ang gusto niya istoryahon. Oh, Kulas, Marika, istoryahon ka ni Bruno. Hello, Bruno. Kulas! Unsa na? Yay gustong isulti si tiya nimo. Kulas. Tiya, kumusta mo? Si Tiyo, unsa na inyong kahimtang diha? Ha? Isulti ang tinuod nila. Pagdali! Gipaantos mi niya pag-ayo ni Kulas. Sa? Nagpingit sa kasakit si Tunyon. Tungod kay tusloko ni Bruno ang iyang buko-buko nga dunay sabad. Nakanungog ka to, Kulas? Ha? Nagpingit sa kasakit o delikado nga mamatay siya sa may antos. Unsa may gusto nimong may tabo, Bruno? Tumagamila. Kulas, gusto ni Bruno nga iuli nimo ang iyang baraw og libro. Aron buhian ko na miniya didi. Mangita ko paagi, tiya. Luwason ta mo diha sa labing daling panahon. Yun ang paglangan, Kulas. Wa na'y laing solusyon ni ini. Iuli ang akong mga butang. Kung ihatag na ako ang kagawasan sa imong mga minahal sa kinabuhi. Kutob ka naman lawa. Ayaw palabya ang laing adlaw kay di na nimo sila makita taon niya, Kulas. Pabuto lang kayo mong tawag kung makahukom ka na. Kaniyot lang, Bruno. Bruno! Bruno! Unsa may pong niya, Kulas? O kumusta man sila si Tiyo ug ang bata? Lisod na kay Storres, Bruno. Wala na sila yung gipaminaw, kundi ang iharang kaugalingon. Ang sa bari atong buhaton, Kulas. Kinahanglan nga makahimo ta sa hustong desisyon. Sige lang, ma'am. Ay mo kabala ka. Niyanas kong unahuna ang solusyon. Unsa may naas mong una karon, Kulas? Di pa ko siguro kung sakto ba ni. Mangayo na akong sign sa Ginoo kung itugot ba niya kining nias kong unahuna. Mahimo bang imo ming sultihan kung unsa rin naas mong una? Sultihan yun tamo ron, mayang. Mamila ni, kung unsay nias kong unahuna karon. Pero tagayo na ko gamayng oras o panahon. Aron mabalansin ako kining tanan. Kung maayo bagyod kining akong nahununaan. Master, di ba bukaon? Nakaukan na yung pagkaon ngayon mong gipaandam dong. Karon ng taon-taon, Puspiro. Oh, Nawa akong kagutom. uy, unsa may ginauna ni mo, ha? Nga mabalakon kay nang naong ni mo? Naong magkani, naong ni Master. Karon pa ko makakita ni mong kanunay ka naginuktok. Wa ka ba malipay nga niya na ni mong imong anak dong? Daghan og sa gabal ang akong huna-huna karon, Prospero. Ay, Gihatagan ko akong problema karon, Nicolas. ay nag-uol kasi mong baraw, Master. Palitan taglain. Namerikang baraw baligyan. Kuan, Buro Store, Master. Nalungsod ay. Tutak. Ayaw sa gulig komedya nga tong istorya, Prospero. Uy, Komedya na imo, ha? What did I? Wa ko small nga magigtubay ni mo komedya Master, karon. wa ako magkumidya ni mo. Nahibaw ka ba? Ang Kung akong, unsa ka bililhon ka tong baraw, ha, Prospero? ang akong pasabot ni Kung di na to ka tumakuha pagbalik, mapalpak at na itong nindot katinguha. Maolagi. Gusto ko nga lakip si Kulas, Maolagi ang makuha sa mga ito pagbalik. Abtik yung keskulas, Master, sa, no? Maragharuan dango kinsa, no? Kung di, yun mo kooperit na to karon si Kulas. Saway duha-duha. Pat yun ginakuling duha katiguang din eh. Patag ba? Patag ma? Para di magdahan ba? Gimanduan ko ni mo. Wow, uy, mo man yung mong giingon. Ha! Makita niya! Sige, Kulas. Isulti kung unsay nahuna-huna nimong maayo nga makaluwas nila ni Tunyon ug Mila. Kuan re, unsa sa inyong unahuna, maayo ka nga ako
Ako na lang ang magpabihag ni Bruno. Bugti sa kagawasan nila ni Tiyo o sa bata. Kung di kita makahimo karon og desisyon para nila, sigurado kong gabuhaton yun ni Bruno ang iyang bahad. Unsa kasi yung unahuna, Dre? Ha? Mayang? Mamilani? Gusto ka kus kung plano? Dako kong supak na ng imong hukom, Kulas. Nga ikaw ra ang moatubang ni Bruno. Kung imo man ang himuon, kinahanglan nga mauban ko nimo. Pero, Kulas, nahibaw ko nga lisod himuon atong desisyon para nila ni Tiyo ug Tiya. Pero dili mahimo nga imo ra ning suluhon ang tanan. Musukol ta, Kulas. Sukla na to si Bruno. apan mahimor man nila ako nga ako rang usa mayang. Di lagi ko musugot, Kulas. Kung makig-away ka ni Bruno, kinahanglang mauban ko nimo. Ako man usab, Kulas. Muuban ko ninyo. Nahibaw mi, Kulas, kada kinahanglan ka na mo. O gihatag mi sa Ginoo para nimo. Aron ubanan ka sa imong pagpakigbisog batok ni Bruno. Puslan man tinguhaon ni Bruno ang pag-angkon sa iyang kadaugan. Dili na to ihatag ang sayon nga away pinaagi sa pagtugyan lang sa atong kinabuhi nga to niya. At bangon una niya ang dakong hagit kika nato kung gusto niyang maangkon og mulampos siya sa iyang mga daotang plano. Husto ka, Ma Melanie. Sukad sa iyang mga gibuhat. Ang pagpanlupig sa mga taong way ikasukol. Panahon na. Panahon na aron magkahiusa ta, aron ato siyang suklan hangtod nas kamatayon. Para na ha, kadiyot lang siya. Plano hong tanig mayo. Kung gusto gyud mo nga muuban ako ning awaya. Hala. Maghimo tag sketch plan para mudaog kita ning awaya. Kadiyot lang kayo, Kulas. Doon ako hinindot kayong balita nimo. Unsa man na, Niya ning basahon, kining pagkasultiha din literal kayo nga pagkasulti. Nga ang bugtong kamatayon sa karaang kaaway, mao ang baraw nga muigo sa waang bahin sa iyang dughan. Mahimo siyang abo ug hingpit nga mapapas dinhi sa kalibutan. Uy, kanindot anang linya, Hadre. Hmm. Di may dapit ni mo mabasahit, Re. Dinhi sa tumoy-tumoy ni Nicolas. Uy. Hmm. Uy, naraday din, he. Nalipay ko ini da. Nalipong na pagbasa na ko ini nga itong miagid, Re. Ay, napilo man gud ni siya, Kulas. Ug gilinyahan man kani gyud ni og ballpen, tanawa. Ngunay gusto na kong mahibawan, Re. Maunay akong gipangitang tubag nining libro, ha. Mao ni siya, Kulas, ang pinakaklaro nga pagkasulti nga dili lisod sabton. Pero, Re, doon ako'y gustong klarohon. Kahit na-excite kay ko ining pagkasulti, hara. Oh, unsa may gusto nimong klarohon, Kulas? Kita bang kingon din nga karaang kaaway? Hmm. Kinsa maning karaang kaaway nga gisigutan din, Oh, kuha na lain, Kulas. Si Bruno. Ang tanghaga ko ini, Re, kay kining pagkasulti nga karaan, mahimo nga karaan nga gisigutan ini. Mao ang tinud-anan yung Bruno ba? Hmm. Katong patayng lawas nga dugay ng gihaya sa ilang altar. Malagmit, Kulas. Di ba, Re, sakto ko sa kong pagagpas? Kay ang karaang kaaway ini, si Bruno man yun. O, wa may lain Bruno. Kadto man yung patay nga gustong buhion ni Felix Almasan nga nagpailas ang nga Bruno. Husto ka, Kulas. Mote atong dugsakon sa wanyan dughan. Arong mahingpit siyang abo ug mapapas ning kalibutan na. Dako kayo og posibilidad nga mo nay buti pasabot ni Nicolas. Kung mao na, Re, ang patayng lawas mo'y unahon na to. Duslako na to ining baraw kay tuwa dito ang kasing-kasing ni Bruno ugwa ni Felix Almasan. Mayo kay naabot na sa imong hunahuna, Kulas. Muring hadlo kayo si Bruno ini. Alisto ka, Bruno. Makita ko niya ni mo. Una ta mo hukom sa atong desisyon karon. Ato ning hinuktukan pa kayo nga di ta masipyat sa atong paghibuong plano. Doon ako'y maayong plano. Kung nasaon na to nga magkasuta pagbalik dito sa kampo ni Bruno. Unsa man, ma'am. Anta may hukom ni mo, Master. Hapit na mungit-ngit. Nya. Og di na ako makapaabot nga mugabi na. Nagpaabot na nga mga sakop sa imong sugo signal, Master. Hala, sige. Okay, adyan na ka. Paghuwat. Saan? Muadto lang ko sa barracks. Kailan kag barracks. Barak sige. Carbon, dol Ako'y carbon. mangunay paghipos niya itong mga tiguang. Dol carbon, barak. Ingna mga sakop nga paandamon. Di dito sa santuario, Master. Adtos barracks na na. Sige, Master. Baraks. Hello? Bruno, si Kulas ni. Uy! Kita na. Kulas! Kulas. Ikaw din eh? Kulas, eh. Kumusta na? Gusto kong masayod kung kumusta na nga kung kuyuan o giyan. Masipong, Master. Masipong. Hilom na hilom. Masipong. Dako pa silang buhi, Kulas. Lo.
Apan kung musahop na kining adlaw karon, ug wa mo himuon para sa ilang kaluwasan, wag mi mahimo. Sa po, master. Yan sa man kulas. Hmm. May nahimo na ba mong hukom? Sige, Bruno. Musugot mi nga among iuli ninyo ang baraw ug ang libro. Pero amo unang siguroon ang kahimtang sa mong uyuan ug iyan kung buhi pa ba sila. Way problema, kulas. Makasalig mo. Nga dako pa silang buhi. Og naara ninyo ang ilang kaluwasan. Sige. May nang magklaruhay ta, Bruno. Gusto kong maniguro. Mo lagi, maniguro ka. Pero unsa may gusto nimong paniguroon, ha, kulas? Gusto ko nga mag-abot ang gawa sa munisipyo. Adto ta dito magkita ug ihatod didto ninyo si Pia ug Tiyo. Kay adto sa dako ihatag nimo ang imong gipangita. Sigurista kag yuda, kulas. Tingali, nagpalaban mo ni Hippie, di ba? Nagpalaban mo, no? Bueno, way problema. Basta siguruan lang yun, ha? Nga mauli yun ninyo na ko ang akong bara og libro. Kay kung dili, bisang magpalaban pa mo ni Hippie. Doon na gidaotang mahitabo ninyo. Kung mahimo, Bruno, mga alas 8 nas buntag ato himon. Di na karon kay padug ng kagabion. Way problema, kulas. Dali raman kong mahangyo ang mahinungdanon nga makatuman ka sa imong saad, ugma. Sige, Bruno. Magkita ta ugma. Doon nila ang ag-anan ining mapa nga akong himo. Pwede ta nga ani din mo aki subay sa Trinceras. Unya, doon ining kamay poste. Doon ay gamayng entrada nga pwede natong pasudlan. Lahos nga to sa luyo. Og dool ni ining paril. Doon ay laing sekreto nga bungaw nga makadiretso ta dito lusot ngadto sa pultahan paingon sa santuaryo ni Bruno. Mao ba, Melanie? Oh, sigurado ko, Dre. Nindot ang kayo, ma'am. Kinahanglan nga karong kadlaw na yun nato. Himuon ang atong misyon. Ug di na mahimo nga paugmaon pa nga mawahin ang tanan. Husto gi ka, Kulas. Kinahanglan nga mauna nato si Bruno sa iyang mga daotang laraw. Maayo unta sa atong pagsudid to. Walang untay mga kakulian. Mag-ampo lang kita, Mayang. Kinahanglan lang yun nato ang mainang tingon nga lihok. Sige. Pero, di ba nining luyo na may dagang nagbantay din ni ma'am? Sa akong nahibawan, adunay usa o duha lang katawo ang magbantay diha. Magpuli-puli, labi na kung kadlawon. Ug dili kayo sila hugot sa ilang security ni Anandapita. Kinahanglan gud ta nga kuan magdatag martilyo ini. Unsa man imong martilyo, Kulas? Gamit kayo ng martilyo mo yan. Kundi kabantay ang atong kontra, mo na atong ipukpok silang o arong kausara. O sige, Kulas. Ako'y magdasa martilyo. Ay lang mo yan. Kaya hindi man ka musugot, Kulas. Imo na tinudon ako isulti. Unsa man di ay? Tiaw-tiawan pa gyud nato ni. Ay, ako ray muda. Ako ray muda mo yan kay mantigom kumuhapak. Lisod kayo kung ikaw babae ko ka. Nung sa... Ayaw mo kabala ka, Kulas. Mayang. Ayaw mo kabala ka sa atong dadun. Doon ako'y sikretong kitaguan. Mga armas. Ha? Doon na kay mga armas, ma'am? Doon na, Mayang. Klase-klase nga armas nga akong kitaguan. Kinahaglan nga doon na gitay nga armas kung atubangon na nato sila si Bruno. Mas labi ng maayo, Mamilani. Gusto ko ka ng armalite gyud akong dadun para ako dayon silang rapidohon. Kalma lang, yan. Kalma lang. Kinahanglan ba ka nga mo training anak nga sa paggamit og armalite? Si training gud, Kulas. Wa nay panahon sa training, uy. Delikado na kay atong sitwasyon karon. Ang ngayon ra ka og pistola mo imong kuptan kay babae ka. Kanang mga armalite para na namo ni padre og Padre? Kinahanglan nga maandam nato ang tanan natong dadon aron adto tay ikasukol nila ni Bruno. Sabuto na to ni nigbalik para di gyud ta masipyat ini sa atong pagsuhong niya sa kampo ni Bruno. Hisgutan nato ang mga posibleng mahitabo o kinahanglan matun-an nato kung unsay angling buhaton kung mabutang ta sa dakong alanganin. Sige. Ino na to ini ang atong mga moves para makaandam kita sa tanan posibleng mahitabo. Paminaw mo bayo! Paminaw mo! Mga gons! Paminaw mo, mga gons! Ugma sa alas 8. Kinahanglan nga andam na ang tanan. Di ko gusto masipyat pa ni, ha? Maya! Kay sigurado ko,
Ang kampo karon nila Nicolas. Naghuna-huna sa pagpaagi aron ilatang linglahon. Mina mo ba ha, mga gons? Ha? Master, kung makita na to sila ugma, Master, likidahon na to sila dito. Paghuwat. Wa pa ko mahuman, Prospero. Oh, sige. Tanawan ninyo, ha? Okay na. Ang sinyas akong kamot, kiniki. Kamot na ako. Tanawan niya, ha? Kamot. Kung kumuuna ganin ako ning akong wa nga kamot, mauna ka lang higayon nga inyong hutdol sila sa pagpatay, gawas, Nicolas. Buhiyon, pag natos kulas, Master. Dili mahimong patiyon si Kulas. Siya mo'y atong siguroon nga magpabiling buhi ug makuha na to ang baraw ug ang balaang kasulatan. Hilas! Kulas ba? Hasta sa Milani, Master. Way buhi nila! Ha? Sa ato lang gingon, tapuson silang tanan, gawas ni Kulas. Unya si Hippie, Master. Basi mo laban dyan lang kulas. Maubitong mangandam ang tanan, Prospero. Okay, kaso. Okay na. Kung sabay kami sa daghan itong mga sako. Ay, kasabot ako. Ay na lang. Basta ugma. Ayaw na, kasabot na ko. Paghuwat! Kinahanglan ang kinabagang pwersa sa itong grupo. Okay. Naagyod. Aron pauwanan na to sila og bala. Okay. Nga wag kay mabuhi nila. Okay. Lakip ng hipi. Okay. Dili na to sila buhiyon. Okay! Reglado, Master. Sa manikuan. Pero, sir, Oh. paminaw gid mo, ha? Sir. Kaya gikinahanglan nga di kita masitpiat ini. ha? Wala si Piat. Okay na. Di ni mahimong patakaan ang atong lihok. Lagi, okay na. Nagkainit na biyata, nagkainit. Okay na, lagi. Kasabot na. Kinahanglan nga magapwisto ang tanan. Aron magmalampuson kita sa atong plano. Oh, saman, andam na mong tanan. Andam na, Kulas. Andam na kay kung makigubat nilang Bruno. Sige. Ang ngayon kay ka sa mong postura mayang. Mura kag si Kami White. Kinsa man na siya, Kulas. Ha? Abida na sa Street Fighter. Pero mas gwapa pa ka kay di man ka dako bagtak. Pagilom di, Kulas, oy. Mas maayo mong gunisol ubon kay way samok ba? Way sagabal. Aha. Ako, Kulas, andam na kayo ko. Uy, kuya sa kakatayar nila. Mura kag si Captain Barbie lang ang imong costume, Dre. Ha? Mura si Captain Barbie. Lain ba kung tanawon, Kulas? Ha? Lain ba? Adi, Dre. Mura ikaw gimudaog sa cosplay ini, Dre. Sige. Ako, Kulas. Andam na sad kay ko. Uy, kining imo, ma'am, kay bigatin kay mga tayar. Mura kag si Asukat, ano. Mudaog na kita ini. Alas 2 na sa kaadlawon, Kulas. Sakto na siguro aron mugikan na ta. Hay naman tong akong bag, Miyang. Tuwara ba dito ang baraw ng libro? Nasi mong luyo, uy. Oh, niya sa man, mamila ni. Ready na ta? Kamay akong giagad, Kulas. Ako, andam naman kaayo ko. Sa dili pa ta mulakaw, mag-ampo una ta aron ubanan o giyahan ta sa Espiritu Santo sa atong pagabuhaton. Pastor, Dre. Sige, sugdan una na to sa pag-ampo kinang atong misyon. Tonyon. Ay, lihok, Tonyon. Magdiso ko ginhawa, Mila. Kabangi ko, Mila. Kinuo ko. Tabangin taon ko. Mila. Wow. Tonyon. Mangita taog tubig, ha? Aron makainom ka dayon. Ay, Kulas. Si Kulas. Ayaw ka balaka ni Kulas, Tonyon. Maayo ra iyang kahimtang. Ang akong luyo, Mila. Sakit akong luyo, Mila. Sabar ya. Hinay ato, sabaan ka pa. Ikaw din ako, sabang ina. Ang akong bana, sir. Maluoy in taon mo, sir. Nagantos in taon siya sa kasakit. Kamu ba? Ulo pa na mo si yung kabanha diyan, no? Basinog matugos Master Bruno. Kung di mo kapta ng buntag pa. Hinay ato. Pero kabuti ninyo nga di magsigsama. Sir, maluoy in taon ka. Hinay naman to. Bisag hatagan lang ko ni mo gamayng tubig. Tubig. Kay ganihara kayo ni siyang giuhaw taon. Abot pa?
Pero pala kabuti ka, di mo magsama. Masaba, kahinay ato. Ayaw gyud paglungaton yun ha. Nahibaw ko nga isog ka. Og ikaw ang giilang hawd sa tanan. Tunyang ko. Oh, busa mo sukol taton yun. Dili ta magpakawa sa paglaom. Kalagot. Huwag yapon ko mahimutan. Ikaduha rong kaadlaw nga ako'y tarong tug ining kahimtanga. Gihatagan kog labad sa uni kulas na. Nakapabor siya na ako. Kay naan niya ang kamahan ng baraw ug ang libro sa katumanan. Duhan lang kaadlaw ang pabuton. Kung mapakyas pa ko nining kalakiha, mapapasahingpit ang ako mga nindot kayong plano sa kinabuhi. Dili na nako maangkon ang kalibutan. Doon na lang takulas. Masayo na lang unya na to ang pagsudya sa iyo. Kung makalabang natamian ng unang paril nga atong maagyan. Okay naman. Ang importante nga, makalusot ang kadini. Hunong na mo. Nga naman, Mayang. Dili pa. Tao ka na naa sa unahan. Oo, utuod. Taho ka na. Dili lang una tamulahos. Gusto mo rin na ito inipaglahos nga. Na din nag-atang lesmahan. Oh, Nganong dili naman lang tamo agi din as pikas, ma'am. Ayaw mayang. Mas delikado kung muliko ta diha. Kay mas daghan ang nagbantay din ang dapita. Paabuton lang ginato ang higayon nga mulakaw o malipat ka ng kwartya diha. Kumusta na ang imong pamati, Tonyon? Mila. Nagwapaha, Mila. Tonyon, Wapa kong asawa. intawd. Ako'y nasakitan pag-ayo sa imong kahimtang. Basig, di na ko maggugay ng kalibutan. Ayaw ra kong pagsulti ni Ana, Tonyon. Di na ko kaya, Mila. Isod na kaya kong kahimtang, Mila. Tonyon, sukol, Tonyon. Sukol pa. Sukol! Ma'am, basin og maabtan tawag og maini kung paabuton pa nato nga mulakaw na ng gwardya. Kinahanglan nga doon na tayo himuon anang kwartyaha. O sa may atong buhaton mayang. Na may martilyo si Kulas. Atong pukpukon ang uni anang kwartyaha. Gusto, munig gamit si martilyo nga kunda. Ako'y kupot ni anang martilyo, Kulas, be. Kaya akong ihapos sa iyang o. Ayaw na lagi Mayang sana siya. Murag kuyaw kayo kung ikay mo hapos. Anak, basin og madayunan og takirin naman ng tao. Oh, ano sa man di ay? Dinila mo. Ako rin mo doon ang tawana. Igor na to siya pagkatulgo ni martilyo. kulas. Mo kuyo ko. Kay ani ako'y daang pisi. Aron ato siya magkaid o mabaata na to ang iyang baba. Mas may padre. Sige, unya kamong duha, dinila mo. Paabot lang mo sa among go signal padre, ha? Magpaabot lang, Mikulas. Tanare. Tana. Kakusog na ako, kistonto. Pero mata! Ayaw mo. Uy! Sikan tagi karon. Masik kang kagamay ni mo. Mata! Master! Ikaw din ang way batasan, Master. May batasan. Ikaw magamay ka kang tao. Kusog ka kang miyago. Yan sa problema. Ha? O sa mga problema? Sa'yo pa magayo? Ikaw ba? Pamukawang mo banta mga sakop. Ano man, ha? Ano man? Ano man? Muraglain akong pamati, Prospero. Yes, man. Buang ang gawin. O, sa man? Lain akong pamati. Oh. Huwag kong katog. Sukan pagabi. Na, mo na. Murag dunay laing tiliman doon. Mauna na. Basig na sobraan ka kape. Dili ko hinginom og kape, tonto. Ala, suko. Hala, Naman. mandui ang imong mga sakop nga maghimo og patrolya sa tibuok palibot. Sige. Kanday, Master. Matuman.
Nyawa, gipukaw ko na. Kay wag kayo ng kapilit, Ang gawin. Gayaw-yaw pang tunto ay. Hapit na mo hayag. Paabuton ko na yung kabuntagon. Aron magkita no niya kami, Nicolas. Mao na ning Davita Kulas. Mao ni ang shortcut pa ingon dito sa ilang altar. Di ako makapabot, ma'am. Kinahanglan nga matapos na gining atong mga pag-antos ni Bruno. Yun na. Unsa man nato pag-abli ini, Melanie, nga wa may doorknob ka na putahan na. Mauro man ni siya og bato. Parehas na sepultahan dito sa Pikas, di. Oh, Nga aturang giduot, unya kalit lang nga naabli. Doon ay sikreto ini, Padre. Suwayan ako kung ako bang mahinumduman. Anyaw na mo sige jaw-jaw. Kay mani-mandos itong agaon. Sunod na naga! Kulas, sila karon si Prospero. Murag niya apa ingon din kining maayo tingali nga mubalik una ta sa agi kay basin og masakpan ta nila, Kulas. Ayaw na, di. Ayaw na. Oh, Sunod na ka! Sunod! Sige, balik! Sunod! Mitse! Dali! Maglihan ang putahan diya kay atong suyaron! Kulas, mo ni gid sila paingon din Boss, ipatawagan ni Master Bruno, boss. Madali ang gulo ka. Kala naman dyan! Oo, kung may bawas. Sugo, nakakita ni Mitse! Tira! Tuwa na sila. Nanglakaw nagbalik. Sige, ma'am. Suway na og abli ka ng pultahan. Sige. Basin og na kinahanglan ka og tabang nga muduot, ma'am. Okay ra, Kulas. Nara ko'y gipangitain ng pultahan. oh. Naabli ang pultahan, ma'am. Naabli. Salamat sa Ginoo. Naabli na gid siya. Tara. Manood na ta. Tara. Ako'y muna, Kulas. Oh. Ug sundan ninyo nga akong pagtikang ining yelo nga padli sa pultahan. Oh. Kaya nga nung dahil ni siya, ma'am. Sundan lang ko ninyo. Kay dunay alarm nga gibutang ni anang linya nga ilang gipatlis diha. Sige. Mutikang ta. Tana, manood na ta. Dili kumbinsido sa Kulas nga nagsuon sila si Bruno, bisag ipatuo na siya sa nawahe. Pinagi sa gingong tubig sa kinabuhi, nga milutaw ang laing hitsura ni Kulas. Gipugo siya ni Bruno sa pagpirma sa lagda aron mubalik ang marka siyang tagpugo. Apan si Maya nga diha sa tungod, mo'y kusganon nga mibalibad og nagsigig pugong ni Kulas aron dili mo sanong sa gustong mahitabo sa nawahe. Ilom! Kung di ka mo ilom niya, makita ni mo! Kung mo disturbo ka na mo pagbalik, bukan di kasi mo nagkasabot ka! Busa ayaw niya pagtingog! Kung di ka gustong patyon di ka! Hilom yun! Aron way daw tang mahitabo ni mo! Ay na pagtingog, mayang. Ako rin bahala ini. Unya, unsa naman, Kulas? Mupirma na ka? Kuan ba? Ay, ano kong tagaig-gaing rasunod? Kuan! Ora o dili ang gusto na kong malungog. Kuan mo, Bruno, paminawaw na ako. Kaya sagun mo. Kuan, kung gusto ka nga maangkon ni mo, kining ang tibo kalibutan, imuha na ni. Ayaw na lang kong iapil. Di man ko interesado ning kalibutan na. Di ko mangayog bahin ini. Ayaw ko binuangi og tubag, Kulas. Wa man ko magbinuang ni mo, Bruno. Seryoso ko sa kong tubag. Kasi nagtuo kang interesado kay ko sa kalibutan. Mo nga, papirmahon ko ni mo. Prospero! Master! Kuhaan ninyo ning babayhana o ipakaon sa atong mga buhaya. Ayaw! Ay, lagkat! Nagtuo ka nga nagtiaw ko sa gisulti ni mo, Kulas. Nganong kinahanglan pa man nato nga mag-away sa way, hinungdan nga butang, Bruno. Ngano? Wa ko magkinahanglan og taas nga ibanghilyo. Wa na ko'y panahon ni na, Kulas. Ayaw pagtuo nga hasta ka, di na ko kayang pantuson hangtod nga mamatay ka. Ha! Makaako ka ba maguna-una, Kulas? Nga ang imong asawa,
Tan-una sa ako mga buaya, ha? Uy! Hinuktuki og maayo, kulas. Gusto ka pa nga mabuhi ang mga asawa karon, ha? Luwas na siya! Og ayaw siya pantusa! Atoy muna, mga brother. Kamambols na ni babayan na. Ay, kapi. Ayaw mo pagtuol na ko, panuway! Slowly lang, brother. Kung gusto pa ka sa mga imuon, ay pa siya kayo. Ako'y kupot ang di kapi ugbe. Ako'y kupot. Ay, kupte. Uy, ko! Ay! Ako pa yung Johan. Pati ni Johan. Brother! Iya pa ni. Brother, sakit kayo. Di ko kabarong, brother. Tanaw lang dia sa kumaton. Umaniho na ko. Bibi. Ini. Uy! Sino? Mga tutugalian ninyo, tawag ka ninyo kung ba't mga sakop kinadagang mga pulis na nakasood sa itong kampo! Dali! Lagi ko, brother. Di ko kabarong. Master! Usa ka lang kagubot, ha? Prospero! Master, i-attack ang atong kampo sa mga pulis! Usa! Dagan sa sila, Master! O kang bati pag tinibalita kay nakuha ni Melanie ang inyong anak! Ha? Ay, may nagbantay sa kong anak! Napatay sa mga pulis, Master! Panahugan tanan itong mga backup sa pikas kampo! On the way! Paliyas mo tanan! On the way! On the way na sila, Master! Magkadawat kita buwa! Kinahanglang mapuggan sa tanan! Mga animal! Mal! Buset! Shit! Kinahanglan nga, masipti una ninyo ang bata nila ni. Dadaan ninyo siya sa luwas nga dapit. Magpabilin ko din, Hedre. Muuban ko nibo. O, uban nila aron si Melanie Mila. Mas labing maayo kung kamong tulo ang mabutang sa luwas nga kahimtang. Apan nabala ka na kaayo ko sa kahimtang karon nito yun, Dre. Basinugon sa ninahitabo niya karon in taon. Wa tay mahimo sa pagkakaroon, Mila. Tungod kay delikado kayo ang sitwasyon. Magpasalamat lang ta nga gitubag sa kapulisan ang atong hangyong. Bitaw na, Mila. Kuyog na lang nako nang. Ako rang may bahaw ni Tunyong, Mila. Ang mahimo nato sa pagkakaroon, iampo nato sila si Kulas, Mayang ug si Tunyon nga unta walay daotang mahitabo nila. Ay, Ginoo ko. Intawon panalip di sila. Luwas na sila, Ginoo ko. Anong gidam ko ninyo din ni Bruno? Dini sa inyong altar. Hukasin ninyo kinitawhan na! O gaira ninyo ining lamisa sa halaranan! Hukas, kulas! Hukas! Pahigdaan ninyo nga pinaubo! Sige na tayo, Kulas. Iyog tayo, Kulas. Ay, sige, jahe tayo, Kulas. Budak, kulas! Budan! Usay buhaton niyo nako, Bruno. Ayaw nagpangutana! Gusto magkakang magpakamartir? Pues, ako'y makapamartir ni mo, Kulas! Ha? Kita kay Nicolas ang baraw mauni maghatod nimo ngadto sa altar sa katumanan. Paminawa. Taas na kayo ko. Paminawa siya ko. Taas kay gihatag na ko nimo higayon. Wala ayo. Maungas katapusan akong pangutanan nimo. Tubaga ko sa sakto. Kay kung dili, abiso na ko ning imong luyo, ining hait kang baraw. Nakasabot ka, Kulas? Pantuson di ka! Hantod ka mamatay! Di kini makiangayon ang imong gihimo nako. Hatagi ko gigayon nga makapasabot nimo ining tanan. Mahilom! Wa na ko magkinahanglan o mga pagpasabot ni mo, Kulas. Kining akong pangutana mo itubaga. Unsa man? Pirmahan mo ning lagda o dili.
Tubag! Oh, di ka mo tubag? Ayaw, Bruno, ayaw. Akong ihatag nimo ang imong gusto, Kulas. Ni apa? Kung di ka mo pilmag usap ining lagda, tabtabon kong hurot kining imong buko-buko. Hantod nga mamatay ka sa imong pag-antos. Gusto na. Oh, ganun may balik ka man sa imong agi, Mila. Dre, dili ko makaako nga akong biyaan si Tonyo Niki. Gusto ko nga maluwas siya dayon. Kay grabe na kayo iyang pag-antos, Dre. Oh, naibaw ko niya na, Mila. Pero, wa patay kasiguroan nga magkapalig ta og so dito tungod kay nagmando ang hipi nga paaboton pa ang reinforcement sa military tungod kay nagabot ang daghang mga sakop ni Bruno. Sila si Kulas og mayang intaon. Kumusta na sa kaintaon sila? Ay, maunay, wa pa na to. Mahibaw, Emila. Sa magkahimaayo na tubuhaton ini, Dre. Magpaabot ang Mila sa hustong higayon. Di na to kabutan ang mga pulis ilabi na nga nagmando si Hippie nga way sibilyan nga muso dito. Kapait ining atong nadangatan karon. Sobra na kaayo ang pagpaantos ni Bruno nga gihimo niya nato. Liko mo noon pag yun nato ang ato pagsalig niya, Mila. Nahibaw ko nga, wag yun niya pasagdi. Ginoo in taon. Panalipdi in taon sila si Tunyon, Kulas ug Mayang. Master, buhi pa kanis Kulas, Master. Nagkandugo miya kasi buko-buko og bukton, ho. Ayaw mo kabala ka. Nagginhawa pa ning tonto. Nya, saman. Ha? Saman. Ha? Saman. Di na to siya tiwasan? Ayaw! Ha? Pasagdi ninyo siya. Uwim na ko niyog tubig. Uwaw ko na. Nangaya pag tubig ang uplok, ha? Uhaw, dili. Pagkain niyo tubig. Uhaw. Idildil sa iyang mga ngabil. Idildil. Dildil. Pagkuha mo ko sa basong tubig para dildil. Dali. Inom na Kulas. Inom, dildil. Ako ang dildil basta. Ako pa ni mo Kulas. Pinmana ni mo ang kasulatan. Aramahong manata. Dugayan pa maginan ni mo. Arapantusan ni mo kagalingon. Unsa na, Kulas? Naa pa kay panahon nga mabuhi. Mupirma ka o dili? Kay kung di ka mupirma karon, mapugos ko sa pag-impas-gapas nimo. Unsa man? Mupirma ka? O magpakamartir ka? Tubag na, Kulas! Dili ko mo pirma. Kahigit, Master. Gusto gini siyang mamatay. Wes! Magmartir ka? Ha? Magmartir Kay ka? mao may imong gusto. Magmartir ka? Atong punan ang imong pag-antos. Magmartir ka? Ha? Ang pinang-pliers, be! Players. Pliers! Players. Kay Saan players? tagsaon na to og larot ning iyang mga kuko. Players. Players? Ayaw sa padildilang tubig, ha? Players. Puslan man, Kulas! Nga manabla ka! Akong ihatag nimo ang imong ipangita. Paantuson di ka, hangtod ka, mamatay! Nabanlas ang hiniusang pwersa sa kapulisan ug militar sa kusog kayong baha. Lakip nga naanod sila si Melchor, Melanie ug si Mila. Si Mila ang naalaot kay naigo siya sa dakong kahoy ug nakabuhi sumakamot ni Melchor. Misawom si Melanie aron sa pagpangita ni Mila kung hain na siya karon maanod sa dako kayong tubig. Samtang sa laing bahin,
Gipaantos og maayon ni Bruno si Kulas, pinagi sa paglastas siyang buko-buko gamit ang baraw. Naluyas tumang kasakit ang awahe o kalitsab nga mibuto si Mayang. Apan nasakgang siya ni Bruno o nasarasay sa sahog dool ni Kulas. Nagtigom og kusog ang awahe o gikalitan sa paglayog si Bruno o maayon lang kay napasa ni Mayang ang baraw ngadto ni Kulas. Og nalupigan si Bruno sa kusog din og daling gihansak ni Kulas ang baraw ngadto sa wang dughan ni Bruno. Ayaw mo pastabang! Kaya na ko ni Tawhana! Sige! Baliw na ko ning imong kamot! Kini ang angay ni mo. Master! Igo ni mo ang akong kasing-kasing! Master! Napatay na si Master Bruno! Master! Kulas! Salamat sa Ginoo nga buhi ka pa, Kulas. Ikaw sa Mayang. Pero daghan kag sabat sa imong kalawasan. Okay naman, Mayang. Kaya pala ko nang barong umulakaw. Tara, Kulas. Apaso na to sila si Tio ug Tia. Ay, masyaro. Pangitaon na to sila. Master! Paghinay ha. Oh, paghinay. Kinibarag ka. Animal ka, Kulas! Ya! Ayaw! Ayaw, Prospero! Ayaw! Patyan ti ka, apilon ti karon. Kulas! Mayang! Sokol, Kulas! Sokol! Mayang! Kasi luha ko sa akong mga sala. Wa kay sa, Kulas! Mayang! Kulas! Kulas! Ma'am Melanie! Wala si Kulas! Kinuha ko! Nga naman! Kulas! Nahimong abo ang mga kaaway ni Kulas, kaya iyang sugilanon. Naisulat naman sa panagna nga ang iyang kinabuhi, mo'y bayad alang sa kagawasan sa tanan. Siya mo'y nahimong bagong Kristo sa bagong panahon, kaya ang dugo nga miagas iyang lawas, mihinlo o miluwas man sa daghang nagapos nga inosinding kalag, bata o tigulang. Nahimong gawas nun sa dugay ng pagkaulipon sa mga kamot ni Bruno. Ang iyang kamatayon, daling nabantog sa tibuok kalungsuran, o gihimong sumbanan sa katarong alang sa pagpagigbatok sa tanang matang sa kadautan. Uy, Ma Melanie! Uy, hala! Kuyog man din mo imong baby. Kumusta ka na, Mayang? Okay ra ko, Ma Melanie. Naamigasan ni mo. Dawatan ni. Ha? Unsa man ni? Para na ni mo. Gika ni baby. Salamat kaayo, ma'am. Mayang, doon na lang ko ihangyo nila. Unsa man, Ma Melanie? Hinaot ko nga, sugod karon. Hangyo lang nako nga. Usbo na ni mo ang imong tinawagan ako. Ha? Sugod karon, tawagan ako ang Melanie. Apan, wa man kumaanad, ma'am. Anara na. Niya na to sa bag-o na itong kinabuhi. Mas bation ako nga, igsuon ta. Og dool kaayo ko sa imong kasing-kasing kung tawgon lang ko nimo sa akong pangahan. Mao ba, Ma Melanie? Tuan na pod. Melanie lagi. Sige, Melanie. Tuod, asa man sila sinang Mila og niton yun? Si Tia, tuwa sa ospital. Nagbantay ni Tio. Ay, tuod. Sorry, nalimot ko. Okay lang, uy, Melanie. Oh, Mayang, Melanie.
Oy, padre! Padre Melchor. Oh, ani ako yung gida para nato. Para atong duaon sila si Mila o Tunyon sa hospital. Uy! Ay, baby! Kagwapo sa among dodong, uy! O sa man imong dad, padre? Pagkaon kini, bawno na to ni ngadto sa hospital. Kinahanglan nga magdungan ta og bisita nila karon. Maayo hinuon, Dre. Sige, atoon na to sila. Mag-ilis na ako. Sige, paabuton ka na mo, Mayang. Sige, paabot ako ninyo kadiyot. Sige, paabuton ka na ako, Mayang. Mayang. Oh, Billy, nga no? Dali mo. Kuyog mo na mo kay ang Nitso Nicolas. Gilungkab. Binuwangan sa mga dautang tao. Unsa? Sa? Tayo pa una. Unsa mga hitabo Gikawat nila ang patayng lawas sa imong bana. Mayang, gibinuwangan gid Mayang. Kinsa mo mga tawana? Wa mi makaila, ma'am. Tana magdalita. Atong susihon kung kinsa nagbinuang sa patayng lawas, Nicolas. Gusto na paghilak, Mayang. Masakpan ra gyapon nato ang nagbinuang sa patay lawas, Nicolas. Wa sila'y po agod. Nagpahibaw na ang mayor sa lungsod o muhatag siya og pabuya sa tao nga makatudlo kung kinsay nagpasipa sa patayng lawas, Nicolas. Wa sila'y kaluoy. Sobra na kailang gibuhat, Nicolas. Gusto na, Mayang. Matod pa sa mga saksi, upat ka tao ang nagkuha sa iyang patay lawas. Madakpan na unta sila. Oh, na ang Diyos sa langit. Wa taniya pasagdi, Mayang. Mga wa sila'y kasing-kasing. Uy, kadagang pulis sa gawas, Mayang. Nagpadong ang daghang duot sa katawhan din, Nadakpan ako noong nakita na si Kulas. Ginoo ko. Hain ang patay lawas sa kumbana. Hain! Hain ang patay lawas sa kumbana. Hain! Mayang, Kinsa ka? Mayang, ako ni Kulas. Kulas! Mayang! Asawa ko. Kulas! Mayang. Dako kang buhi. Kulas? Kulas! Oy. Ibutan ko ninyo. Ay, ko yung kasahon. Mabuhay, Kulas! Mabuhay! Mabuhay ang bagong manuluwas sa katawhan! Jamila! Kulas! Oy! Tunyon! Cha! Ako pa kumangkong gwapo! Liwat ni mo! Pero nga no, walang imong liog, Cho. Nagbalik ko naman na. Ako pa, wa na! Bandado na ko! Mabuhay ang Grace, kaya na kong uyuan sa lungsod maaslom, si Tonyon! Yehey! Ang kabantog Nicolas milukop sa tibuok kalungsuran. Nahimo siya karong tigpanalipod sa mga taong linupigan. Wa mahimong sayon ay ang kinabuhi karon sanglit. Nagpadayon maghapon hantod karon ang paghimo og dautan sa mga taong lupigon. Pinagi sa espiritu sa Ginoo. Giinit si Kulas og way bisan gamayng kahadlok aron kapadalipdan ang mga taong dinaog-daog. Higalaan. Dinhi natapos ang atong makalingaw ug matulon-anong sugilanon nga naguluhan. Ang kalag, Nicolas. Tagsuwat, Emmanuel Sacol. O ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad. Atong soundman, Ricky Porsuelo Garing. O mga higalan niya mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Nicolas, Ray Arellano. Mayang Ingon Manmila, Carol Marie Hikaen. Milani, Ingrid Vertudaso. Melchor, Binhaima. Tunyon og Prospero Ray Bures, Bruno
Jay Badayos. Inabaga nila ni Clint Garing o ni Randy Padayaw Suson. Sangan sa RMN Drama, kining inyong higala sa kahanginan, Joel Bense manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakig-uban kanamo. Ug mo to mga ka-listeners ang katapusang sumpay sa Angkalag Nicolas. Nya ang akong i-upload pohon, di lang ako isulti na, di na lang siro ko magbutag trailer no kay murag useless gyapon magpabutang og trailer nya di man mag-search ang uban. Di man sila mag-search gud og nanabay mo upload sa mong drama no. Murag basta na lamang na sila maka-upload na murag ilugay style. Murag yana nga style ba nga ilog-ilog bitaw. So maot na nga no nga kumbaga kung kamaot dito mo respeto sa uban sa mga ka-listeners. Mo search ta daan nga dita magkapareha ay no. Labi na kay balo man tang ang role sa YouTube. Kuan jud no, higpit ba. Musipya tagamay tagak dito sa reels content no. Muna nga inaot ta makasabot pud ang uban no nga agip sa respeto ay lang ba no na kung nanay nakauna hindi na lang siya mo ko ano na may uban kay makigatbang god makigatbang ba mura bag panglawgaw ba paita sa dingan no di lang ta magnyana pud mga ka-listeners no kay kuan ba bati sa kayo naon nga kanang hutdan na lang pud nato ang uban no ang angay lang god kay luoy man pod ag katong mga ako mo respeto man bisag mga bag-ong uploader nga kuan mo respeto ko ana kay kasabot man gud ta ning kamot ba parehago nila kuan nila radio drama Bisaya mga bag-ong uploader kasabot man ta ana mo nang di ko mo upload og naay laha bisan ni Bisayang Sugilanon di ko mo upload og sa iyang upload sa una. Nya kay balo na ni si Amigo Drama sad no kay nakat-on naman po siya sa una katong magsige siya panundog ba. Sige siya pangopya sa mga drama. Sa usaw na apply di gud ma-approve kay reels content man. Una kay balo si Amigo Drama nga sakto niya akong gisulti. Kay na-experience man niya. Ang uban kay mura gusto man mo experience pa. Kumbaga dili mo tuo ba og dili masawayan no na may uban nga tao nga di gyud mo tuo og istoryahan mga ka-listeners no anha ra mo tuo og matungna na gyud sila ba kanay butang ta lang di sila mo tuo nga ma-reels content og pareha anha ra na sila mo tuo kung ma-reels content na gyud sila no na yung mga tao nga na mga ka-listeners nga gahi istoryahan pero og maigo na ana pa mo tuo muna nga di pud ta ka basol pud no di pud ta ka kuan nila ba kung gusto gid sila kanang mo suway sad ba no pasuwayon lang pod kay basta kay kini ako kuan gyud dang tambag lang ba dang tambag dili man ingon nya kanang kuan ta rin nangaway ta tambag lang gyud pod ni kay siyempre tinabangay man parehas man ta nga mga uploader mahugog tinabangay man tinambagay sad nya di pa to o watay mahimo man pero si Amigo Drama okay kayo kay makigsabot man gyud nya kini pud si Juan katong bagong uploader ron si DJ Lex Remix no nga sa uploader ni sa una ka vibes na mo ni bago lang siya ni balik karon no pero dugay na siya nga uploader no si DJ Lex Remix. So siginahan mo maminaw sa Kinsay Mo Sakripisyo baliko na ko i-search ninyo Kinsay Mo Sakripisyo DJ Lex Remix no i-subscribe lang po ninyo kay aron madasig ba no madasig po siya upload og dugang drama no kay daghan mo kapilian mga ka-listeners no nya nakanindot anay mga kuan mga uploader nga mga ikasabot-sabot kay kuan gyud kanang dili gyud igog makig-kompetensya ba dili makig-sabot-sabot ba kanang unsa imo di Amigo sige padayon no kay lahi pud ako yan na
Yan na ba ka na mga ikasabot-sabot ba, no? So, DJ Lex Remix, mga ka-listeners, no? Nag-upload siya bagong drama, Kinsay Mo Sakripisyo. Kunya, sa kang amigo-amiga drama, sad, no? Nag-upload siya balik na, no? Og more to mga ka-listeners, kay patitaasan na sa abo ang, outro, og intro, ha? Salamat kayo mga ka-listeners, og mag-upload ta, og mapuhon tingali sa bagong ipuli na ko ani nga drama, no? Pero dugay na ni nga drama. Ako lang i-upload og balik. Okay? Thank you so much for watching mga ka-listeners o for listening. God bless atong tanan.